pagtabang kanamo sa tanang sa kalisdanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan kami nga nagbato ning espirituhanong bahandi, sama kami sa mga kulon nga gihimo gikan sa lapok, aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Gisakit kami kanunay, apan wala gayud gawadig paglaom. Gilutos kami, apan wala gayud gawadig higala. Ubisan tuod, gidagmalan sa makadaghan, wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Jesus, aron iyang kinabuhi, makita dinhi sa among lawas. Sa tibok namong kinabuhi, kanunay kaming namiligro, nga mamatay tungod kang Jesus, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas, nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon mao'y nagahom, apan diha kaninyo mao'y nagahom ang kinabuhing. Ang kasulatan nagingon, misulti ako tungod kay mituo man ako, sa samang diwa sa pagtuo. Misulti usab kami tungod kay mituo man kami, kay nasayod kami nga ang Dios nagbanhaw ni sa Ginoong Hesus. Magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, ug iya kaming dadon uban kaninyo ngadto siyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo ug sa makadaghan ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo, pagpasalamat alang sa himaya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo ang atong tubag, kanimo o Ginoo ihalad ko ang akong sakripisyo sa pagdahig tanan. Kanimo mituo ako bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako pag-ayo, miingon ako, diya sa akong kalisang, walay tao nga kasaligan tanan. Kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buktong mga sulugoon. O Ginoo, imo ako nga sulugoon. Ang anak sa imong alagad nga babay, imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat. O sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong panaad ngadto sa Ginoo, diya sa tubangan tibok niyang lungsod tanan. Kanimo o Ginoo ihalad ko ang usa ka sakripisyo sa pagdaig. Palihog manindog. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus mingon sa mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babay uban
sa laway nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata, makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambok ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mobulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw kung ang asawa magminyo pag-usab ug ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makariyot. Mayong gabi kaninyong tanan. So karon bispiras na gyud sa kapistahan sa ato ang mahal nga patron, ang mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kanang panabang. Ugma ang misa alas 4, no? Alas 4 sa hapon. Kumusta naman mo? Ha? Sa akong pagpaambitro na ako'y iistorya ninyo, maminaw mo? Diha to'y usa ka tao nga maayo kaayo, santos nga tao, nagampo siya ba? Nagampo. Unya diha sa iyang pagampo na ay demonyo ni duol niya, diablo, demonyo, gada og sanggot. Kailan mo mog sanggot, no? Kanang ipanagbas og mga sagbot, gada og sanggot, sickle, sa in English pa na sickle. Kay iyang tigbason tong maong tao nga nagampo. Ug sa dihang duol na ang maong demonyo, sa dayon na niyang tigbason na ta ang maong tao, wa kadayon og tigbas. Moton ingon dayon ang tao, nganong wa man ko nimo dayon nag tigbas? Niingon ang demonyo, di jud nako mahimo kay naa nimo nga maglisod jud ko og buhat og daotan nimo, tigbas nimo. Unsa man na siyang maumbutanga, niingon ang demonyo, kanang kinaiya sa pagka mapaubsanon, humility. No? Ako ni siyang istorya ninyo kay ang atong gidebosyonan gyud good karon, no? Sa atong kapistahan, mauman ang ato ang mahal nga Birhen Maria. Sayod man ta nga ang atong mahal nga Birhen modelo sud ni siya sa pagka mapaubsanon gyud. Mapaubsanon. Sa iyang pagingon, be it done unto me according to your word. Nagpaubos ra gyud siya, no, sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa iyang kinabuhi. Mauna nga natao ang ato ang manunubos. Muna, akong pamalandong ani, nga akong marilit sa itong ebanghelyo ron ba? Naminaw ba mo sa atong ebanghelyo ron? No? Unsa may gisgutan sa atong ebanghelyo ron? Nagisgot ni siya og pagpanapaw, no? Pagpanapaw, para pagbulag, unya sayod ba yata no nga kaning divorce ron giduso na ni sa atong magbabalaod sa atong nasod nga illegal na lang ni diri sa atong nasod. Kay sa matud pa sa balita, tinuod jud duha na lang jud ka nasod sa tibok kalibutan ang wala mo kuan aning divorce ba, wala mo himong legal aning divorce. Ang Roma na lang ug ang Pilipinas. Unya kun ato na sa ning illegal, wala na, usa na lang gyud. Kamo masagot mo? Muna sa atong ebanghelyo ron, klaro biya kayo no nga ang idili gyud ang pagbulag sa ang gibutang diri kay sa babae man no, sa iyang asawa,
kung dili mo buhat og di maayo ba. Muna gidili gyud na sa ato ang simbahan ang pakigbulag. Muna lisod ba ya, no? What if kanang ang ilahang kahimtang ba? Ako minyo man sad ko niya, di man jud kalikayan usahay na agyo ng mga panag-away, no? Panag-away, panagbingkil. Nya usahay kung dili gyud naay mga problema nga dili gyud bitaw maistoryahan, ihilom lang ba, ihilom lang, no? Ihilom lang niya, makadala bina madugay og dakong komplikasyon sa relasyon. Muna kinahanglan gyud panag-istoryahan gyud ang mga problema. Pero muna lisod biya pod, lisod. Ambot lang ninyo diri wala ba kasinati ana no nga diha sa relasyon sa kinabuhing minyo dili pod lalim, no? Dili lalim. Labi na gyud kon ang banag asawa, no? Wala na gyud po ang mga hiyas nga Kristohanon gyud ba? Kay di man gyud likayan nato ng mga problema, no? Mga panag-away, conflict. Pero kung sundo nato ug mao gyud ni ako apong nasinati sa kinabuhi, kung batunan lang gyud nato ang mga pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo, pagtulunan nga gipuy-an sa datong mahal nga Birhen Maria, nga mao ang pagka-mapaubsanon, kana biyang mga problema tanan matagaan ra gyud nagsulbad. Sulbad ra gyud. Ang problema lang gyud, no, kay usahay dili man gud ta magpaubos. Gusto man ta nga kitay sakto permi. Mao man na gitawag ang opposite gyud anang pagka-mapaubsanon unsa man pagka-mapahitas-on man, no, pride. Nya sayod man ta nga kana yung pride mao gyud nay sinugdanan sa sala. Mo na kun kay baw lang gyud ta mapaubos, paubos ta ba nga wa gyud koy mahimo ako ba sa kong kaugalingon, ako gyud ni siyang nakaamgo gyud ko ani ba nga kun di na ko i-apil ang Ginoo sa matag adlaw sa akong kinabuhi, matintal gyud ko ay matintal gyud. Pero kung magpaubos ko, moingon ko, ako gining gi-practice kanunay, no nga, Lord, tabangi ko, wa gyud ko'y mahimo, kung wa ka sa akong kinabuhi. Kung kana bitaw sahay, bisa lang sa akong kasinatian, sa akong asawa, usay ba ka namorg maglagot, na bitaw ko, Lord, tabangi ko, nga kaning akong kalagot, ron, mawa ba? Una, wa jud ko'y mahimo ani Lord kundi ka mo musud sa ako ang kinabuhi. No muna pagpaubos man na siya, your will be done. Unsa man Lord, akong awayon tong ako ang silingan nga sigig libak na ako kada adlaw unsa man Lord. Pero imuha man kabubuton akong tuman Lord, unsa may imong sulti nako. Nuingon gyud ayaw. Higugmaan na siya. Ana. No? Una ang pagpaubos kaning pagpakibulag di gyud nato ni siya mahimo kung magpaubos gyud ta sa Ginoo. Your will be done, Lord. Bisan pa siguro kana bang problema na jud kayo, no? Ang bana ba ron, for example lang, ang bana ba bulyagon na gyud kaayo, mangulata pa, adik-adik pa, ngabit pa. Unsaon naman lang nabay nakasinati ninyo anak dere? Ha? Maingon din ang kalibutan, maingon oy bulagi na oy. Basta imong mga amiga gani usahay, siguro gani katopong nagluhod ninyo sa kasal pa mo, api na lang pagtambag, bulagi na oy. Pagkabulyaguna ng banahan. No? Ana po dahil ng kalibutan, pero saon taman sugo mas Ginoo nga di gyud nato bulagan. Siguro di lang sa ta magkuan ron ha ipon kay permi man kong mabunog pansimbag naman ko nimo kada adlaw. Pero higugmaon ra gyud ti kagihapon. Andam gyapon ko modawat nimo kung mobalik ka sa ako ang kinabuhi. Anak gyud na, no, kun naatay kinaiyang Dios no, maningkamot ta sa ato ang no, sa atong panaw ning kinabuhi ato jud di nato kalimtan ang pagsangpit sa atong mahal nga Birhen Maria
Kaya ito mahal na Birha Maria, inahan dyan na sa kanunay panabang. Kung murag bugat na kaistanan, sampitan niya. No? Mabitaw kanunay yutang mag-ampo sa rosaryo. Kita diri taga-sayoks ba nga nagdebosyon sa atong mahal nga Birhen, kada gabi unta mag-ampo sa rosaryo. Nya dili lang ang usa lang, ang bana lang, ang asawa lang, kundi tibuok banay. So layan na nato ba makakita gyud tag milagro sa ato ang kinabuhi. Okay, di gyud na kaduol ang demonyo. Kay gusto yung demonyo bungkagon gyud ta. Mao gyud ay gustos demonyo bungkagon gyud. Ang una gyud niyang bungkagon ang banay. Ang banay gyud. Pero kung ang banay perming nagampo sa rosaryo, dili gyud na siya makabungkag. Naay mga problema, ato ara gyud nang matagaan og solusyon. Ator yun ang malampasan ang mga problema. No, kay naaman uban ang Ginoo sa itong kinabuhi, ang atong mahal na Birhen po nag-uban nato. No? Kay sa ginaingon pa, when Mary is present, the devil is absent. Ana. So, hagit na nato, no? Sa pagpadayon nato, aning ato ang kasugran sa pulong, ang mga itas grasya sa Dios. Kanunay ta mo sangpit niya gyud, wa gyud tay mahimo kun wala siya. Sa kanunay magpaubos gyud ta kanunay, no, sa ato ang pakigbisog ning kinabuhi ang sa matag adlaw ang kabubuton ra gyud sa Ginoo, anya mga sugoy ang kabubot mao ra gyud ato ang sundon. Kay gusto man ta og kalinaw, no, unya ang sangputanan gyud aning tanan mao gyud ang kahimayaan sa ato ang kinabuhi, ang kaluwasan nga atong yung gipangandoy sa ato ang kinabuhi. Amen? Mga pag-ampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa Dios aron kita ang iyang katawhan nga nakasinati siyang pasaylo, magdalag kalipay ug pakig-uli ngadto sa kalibutan. Mutuaw kita sa pag-ingon, amahan pamatia kami tanan. Manindog ta palihog nga ang simbahan sa pagkatinuod mahimong sakramento alang sa kalibutan, pinaagi sa iyang mapasig-uling pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga sila nga sa tinuuray nangako alang sa paglambo sa hustisya ug sa tawhanong kalingkawasan. Inay mo basol ug mosupak, mo ila hinuon ug magwagtang usab sa sala, diha sila kaugalingong mga kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga minyo nga nahimulag sa usag-usa, sa makausapa, mo pasaylo, mosabot, ug modayeg sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga maalim kita sa atong garbo ug mapaubsanon kitang moangkon sa atong mga kasaypanan ug mga kapakyasan sa ingon malinawon kitang magpuyo uban sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay magpuyo diha sa tunayeng kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Langit ng amahan, luwasa kami gikan sa sa kasing-kasing ug itugot nga sa kanunay, andam kaming mapasig-uli ug ayuhon sa bisan unsang matang sa pagkibahin-bahin. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Maglingkod ta atong awiton ang awit sa paghalad. Igasa ko kani
suko. Unsaon ko karon pagmanos kanimo niining tanan. Giluwas mo ako gikan sa sana ug kanunay imong gipakita sa kaayong away suko. Sa kaayong away suko. Palihog manindog. Magigsoon simbahon tang atong Ginoong Hesukristo nga nauban kanato diha sa balaang sakramento nga iyang gitugyan nganhi kanato aron mamahimong sakramento sa iyang sa gugma timaan sikunsahan ug bugkos sa pag-inambitay. Palihog mangluhod ta makadiyo. Palihog manindog. May gugmaw nga amahan, mao kining adlaw kano sa imong anak among Ginoong si Kristo nabanhaw gikan sa mga minatay, nagdalag kalipay sa kalibutan. Mao kining adlaw kano sa siya nagpakita ngadto siya mga tinunan. Misulti kanila sa mga pulong sa paglaom ug kahupayan ug naghatag kanila og kalinaw. Mao kining adlaw nakikuban sa kanila diha sa talad kananan ug may paila siyang kaugalingon diha sa pagpikas-pikasapan. Busa mayon kita himaya ug pagdaig kanimo o Dios tanan. Amahan pakadako sa imong gugma kanamo sa panahon nga kami makatigom halayo sa among parokya. Wala mo hikaw kanamo ang imong presensya. Hinuon gihimo mo kaming mahinangpon sa paghingpit ning maong adlaw sa Eucharistia. Nagdaig nagpasalamat kami kanimo tungod sa gasa ning adlaw, tungod sa pulong sa kalinaw ug tungod sa pan sa kinabuhi. Busa mayon kita himaya o pagdaig kanimo o Dios. Panaagi sa gahom sa imong Espiritu Santo, madalabon mo kasing-kasing nga kami nahinumdum sa pagtulunan nga itudlo kanamo sa imong anak diha sa balaang kasulatan ug miila siya diha sa sakramento sa altar. Busa man kita. Uban sa among Santo Papa, Papa Leo XIV, sa among obispo si Palma ug sa among kuraparoko Monsignor Pem Tumulak. Lokop kalibutan, nagdaig kami nagpasalamat kanimo. Diyos among amahan, pinagi sa imong anak among Ginoong Jesucristo, dili nagapuyo nagahari uban kanimo kay usa sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong yang gitudlo sa atong manunumpos. Umabot ka na mo ang
Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-iim ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag kaninyo. Ayaw tanang awa o masala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon atong ipakita nga atong panagigsunay. Panagdayat atong tanan, uban sa mga pahiyom. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Maawa ka sa amin, Cordero ng Diyos, maawa ka. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Mayigsoon mo kaning Kordero sa Dios, nagawagtang sa masala sa kalibutan, walang kitang tanan gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginibao akong
Ang awit ni Maria. Sa matag pag-ampo mutubag kita, nagdaig nga akong kasing-kasing sa Ginoo tanan. Nagadaig nga akong kasing-kasing sa Ginoo, nagmalipayon akong kalag tungod sa Dios nga akong manuluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako ngayang ubos nga sulugoon tanan. Sukad karon ang tanang tao mutawag kanako nga bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahan ng Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanang may hadlok kaniya gikan sa usa kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibayaw niya ang iyang bukton nga gamahanan ug gipatibulag ang mga tawo nga paytas-on sa tanan nilang nga laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamahanan gikan silang trono ug gituboy mapobsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang sa ang mga gigutom o ipapawa nga way dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang mga saad sa atong mga katigulangan, mitabang sa pagpakita kaluoy kang Abraham o sa tanan niyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Diyos among amahan ning among panagtigom, isip imong mga anak, imo kaming gipakaon sa imong balaan nga pulong. Itugot nga kanunay kaming mangita o maghidlaw sa pan sa kinabuhi. Ug moabot ang adlaw nga timos kaming magsaulog sa adlaw sa Ginoo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa di pa nato tapuson na yung mga pahibalo. Anya na lang sa inyong paibaw sa tanan nga doon natin kwaon mga stage ng gabi game o niya og mapuhon ang atuang misa alas 4 alas 3:30 na natin dire at tuloy ang misa sa simbahan gikan dito mo diretso na natin ang magmisa mara na humana na ulit ta dire apakal na ta. Daghang salamat. O mga pasalamat usab sa tanang opisyalis sa kapilya, labi na sa presidente o sa tanang mga opisyalis o sa tanang membro dinis kapilya, daghang kaayong salamat ninyo. Ug labas tanan atong pasalabatan atong mahal nga Padre Cura, si Monsignor James Tumulak, uban siyang kaabag si Padre Francis Manugas. O kaniyong tanan daghang salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang atong kasalugan sa pulong hapit na matapos. Hinaut-unta magtuman kita ning pahimangno ni Kristo. Paghigugmay kamo ingon nga nahigugma ako kaninyo. Paghigugmay usab kamo ingon nga nahigugma ako kaninyo. Nahigugma ko kaninyo ingon nga ang Amahan nahigugma kanako. Pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo nga akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Ingon nga ako nagtuman sa akong Amahan ug nagpabilin siyang gugma. O santos nga Amahan, karon amo nang tapuso ng among pagsaulog sa pulong, kano sa aglig-on namo ang bugkos sa among pagkamanagsuon. Magpabilin unta kami nga madaiton ug managhiusa. Hinaut unta nga imong mga pulong nga among nadungog karong gabi una magpabilin dinhi kanamo. Nianang pagiha ang imong kabubuton may matuman sa among kinabuhi. Og panalangin ni kaming tanan o Ginoo. Og manalangin kanato ang Dios Amahan kagahom sa tanan, sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Natapos na nga atong kasalugan sa pulong, manglakaw kita atong dadon ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo.
Ay, daghang salamat usab dahil Brad Vincent o Brad Philly. Daghang kayong salamat yun daw. Sige, may gabiin atong tanan pag-usab atong sugdan atong Santos nga Rosario ug Novena. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mito ako sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iya anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus sa matay ug gilubong, mikunsan sa mga minatay sa katulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kampitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.
Amahan namo nakasalangit, pagdaigo namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa pagsulay, nunualuwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na kadto na kinahanglan kay sa imong kaluoy ug panabang. O Maria Birhen, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang nauna nga misteryo sa kasakit, mang pag-ampon ni Jesus dito sa tanaman sa Hitsemane. Amahan namo nakasalangit, pagdaigo namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karon adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadaan ta ng mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katulog kinahanglan kay sa imong kaluoy ug panabang. O Maria Birhen, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Adlaw
May kaduha nga misteryo sa kasakit, maang paghampak ni Jesus nga ginaid sa haligi nga bato. Ama naman nakasalangit pagdaigon imong ngalan, maabot ka na mo imong gingarian, matuman imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, hinunual, wasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak kung sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gid katulang kinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. O Maria Birhen, kipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Hinahanap mong sinaligan sa imo panalangin hatagi kining among halad balusi sa hingpit nga kabulahanan. Hinahanap mong sinaligan sa imong panalangin hatagi kining among halad balusi sa hingpit nga kabulahanan.
ikatulo nga misteryo sa kasakit, maong pagpurong-purong ni Hesus sa purong-purong nga tunog. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo namo imong ngalan, umabot ka namo imong maging harian, matuman imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karon law, pasaylo kami sa mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo kami sa nakasala ka na mo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, nunualuwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadaan tanang makalak sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na kato nagkinalan kay sa imong kaluoy ug panaba. O Maria Birhen, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Sa korderong langit nun, mila ka ug mitugyan, magbubot, makagagahong, hari sa kaharian, sa korderong langit nun, mila ka ug mitugyan, magbubot, makagagahong, hari sa kaharian. Imo ang putling nga Berhen, nga mainiton, nga mainiton, galamhan ug balatian, kanimo iyo
mainiton galamhan ug balatian kanimo iyukbo ang tanan. Iyukbo ang tanan. Iyukbo ang tanan. Ikapat nga misteryo sa kasakit, mang pagpasaan ni Hesus sa krus. Ama namo na kasalagit pagdaygon imong ngalan mo abot ka namo imong gingarian matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa Ang langit. kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Bayingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dilim kami tugyan sa panulay, hinunoa, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios na kanimo. Bulaan ikaw sa bay nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan, Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dadanta ng makalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na katunog kinahanglan kayo sa imong kaluoy ug panaba. O Maria Birhen, gipanamgon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangog kanimo. O Maria, O Maria, gipanamkon nga walay sala. Igampo mo, kami nga midangop
midangop kanimo. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, mao pagkamatay ni Hesus nga nilansang sa krus. Amahan namo nakasalangit, pagdaygo namo imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabong mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Himaya Amen. samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Amen. Jesus ko, Pasayloa pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, dadantanan ka lang sa purgatorio ngadto sa langit, ilabi na gid kinahanglan katunag kayo sa imong kaluoy kaluoy ug panabang. Maria Berhen, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Igampo mo kami nga midangop kanimo. Ha? Hugasi Ginoo ang kalag mo, kalag ko nga manggibasulo na ang dugo nga nagtabisay gikan sa purong-purong mo. Hugasi Ginoo ang kalag ko nga manggibasula na ang dugo nga nagtabisay gikan sa purong-purong mo. Kami nahan pamatita
Maghimay ka Maria, anak sa Diyos nga mahan. Maghimay ka Maria, anak sa Diyos nga anak. Maghimay ka Maria, esposa sa Diyos, Espiritu Santo. Maghimay ka Maria, Maghimay ka Maria, Timplog Sagrario sa Santissima Trinidad. Maghimay ka Maria, Berin, gipanamkon ka nga walay buling sa sala nga panulundon. Amen. Kerye. Eleison, Christi eleison, Kyrie eleison, Christi audimus, Christi exaudimus, Pater Celis Deus, Filii Redemptor Monte Deus, Spiritus Sancti Deus, Santa Trinitas Unus Deus, Miserere nobis, Santa Maria, Santa Genetrix, Santa Virgo Verinum, ora pro nobis, Mater Christi, Mater Divini Gratia, Mater Purissima, Mater Castissima, Mater Inviolata, Mater Intemerata, Mater Immaculata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Admirabilis, ora pro nobis, Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, ora pro nobis, Virgo Veneranda, Virgo Predicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, Virgo Fidelis, Spicolum Justesi, Sidi Sapiensi, Causa Nostri Laetici, Vaste Spirituali, ora pro nobis, Vaste Spirituali, ora pro nobis, vas honorabilis, vas insini devotionis, rosa mystica, ora
Vinica, Torres Ebornia, Dumosauria, Federis Arcaiano, Acheli, Estela Matutina, Salus Enfermorum, Refugium Piccatorum, Consolatrix Afflectorum, ora pro nobis, Consolatrix Afflectorum, ora pro nobis, Auxilium Christianor. Gina Angelorum, Regina Patriarcharum, ora pro nobis, Regina Prophetarum, Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, Regina Virginum, Regina Sanctorum Omnium, Regina Sine Labi, O Regina Concepta, Regina Sacratissime Rosari, ora pro nobis, Regina Paces, ora pro nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis Domini, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, salve nos Domini, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, Santa Di Genitrix. Ot digni epiciamur commissionibus Christi. Oremos. Dios, quos unigenitus per vita mortem et comparabit concedi que somos et hic mysteria sanctissimo, beata Maria Virgenes Rosario Recolentes, et imitimur cud continent, et cud prometant, assequamur et per endem Christum Dominum nostrum. Amen. Salve. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exones Filii Nefi, ad te suspiramos.
oculos ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis nostra, exilium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Santa di Genitrix. Ot digni ebisinabor kisinabos Christi, ha? Oremos. Omnipotens, Pater Deus, que gloriosa Berenice Matris Maricorpus et animam, ut dignum filii tui, habitaculum, epece mereretor, Spiritus Sancto, cooperante, preparasti, ta, ut coius commemoración, letimor ius pia intercession ad instantibus males, et a morte perpetua liberemur, per endum Christum, Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium manit, semper nobiscum. Amen. Amen. Ang nobena alang sa atong inahan sa kanunayng panabang. Ginoo kong Hesukristo, ug taong nga matuod, magbubuhat ug manunubos ko, ania sa imong tiilan, ang usa ka laot nga makasasala, nga nakapasubo kaayo sa imong mahigugmaong kasing-kasing. Ay hiligugma nga Hesus, ngano nga nakaako ako sa pagpakasala kanimo, puno sa kapait sa imong kasing-kasing, nga nahigugma kaayo kanako. Ug ang tanan iyang gihimo aron sa pagkakaplag sa akong gugma. O pagkamakaliton ko, apan o manunubos, naginulsol na ako, ug dako man ang pagbasol ko sa akong pagpakasala kanimo. O maayo unta nga mamatay ako sa lunsay nga kasakit tungod sa pagpakasala ko kanimo. Nagbasol na ako, nigugma ko, Ginoo, tungod sa pagpakasala ko kanimo. Dios nga mahan, aron sa pagbayad sa akong mga sala, ihalad ko kanimo ang mga kasakit nga tungod kanila, giantos sa kasing-kasing sa imong Dios nung anak, ug ikaw, o mahigugmaon nga Hesus, hatagi ako, ug dakong kahadlok sa sala, aron sa kaulahian, lakip ang mga diyutay nga sala, akong likayan. Nan mga gugmang yutanon, pahawa kamo sa akong kasing-kasing. Wala ko'y lain nga higugmaon, kundili ang akong maluluyon nga manunubos. O Hesus ko, tabangi ako, liguna ako, ug pasaylua ako. Inahan sa kanunay panabang, iampo ako, ug idangat ako sa pasaylo sa akong mga sala. Pagampo sa adlaw nga tanan. O Santos Iamot nga Berhen Maria, nga aron sa paghatag kanamo ug paglaom nga walay sukod, imong gidala ang matamis uyamot nga ngalan. Inahan sa kanunayng panabang, nangamuyo ako kanimo, nga imo akong tabangan sa tanang mga panahon, ug sa tanang mga dapit, sa pagtintal kanako, sa human ako mahulog sa akong kalisdanan, sa tanang mga kabuol ming kinabuhi, ug labi nagayod sa makalilisang nga oras sa kamatayon. Ihatag kanako, o mahigugmaon nga inahan, ang huna-huna, ug ang batasan sa pagdangop gihapon kanimo. Kay nahibalo ako, nga kun ako magmatinumanon sa pagtawag kanimo, ikaw magmatinumanon usab sa pagtabang kanako. Nan idangat ako ni ining grasya sa mga grasya. Ang grasya sa pagdangop kanimo, sa walay paghunong, inubanan sa paglaom, sa usa ka anak, aron madangat ko ang imong kanunay nga panabang, ug ang pagpadayon sa mga maayong buhay. Panalangini ako karon ug unya sa mga oras sa akong kamatayon, hinaot pa unta.
Magampo sa ikasiyam o katapusang adlaw sa atong pagnovena. Pagpalandong. Ang inahan sa kanunay panabang, mutabang sa iyang manag-alagad nga atoa sa purgatorio. Matapos ba ang kaluoy ni Maria sa ganghaan sa kinabuhi nga dayon o sa atubangan ni Hesukristo? Dili gayon. Sa usa sa inahanong kakugi, siya mo padayon sa pagtabang kanato hangtod nga iya kitang hikitan sa iyang luyo sa kahimayaan. Kining mapuangurong inahan, mutabang sa mga nag-alagad, dili lang sa mga kinahanglanon nila, sa buhi pa sila, ug sa ilang kamatayon, kundili sa purgatorio usab. Kayang makalag nga gibilanggo ni adtong dapita na kinahanglan ug labi pang dakong panabang sanglit kay labi na silang mga alaot ug dili na sila makatabang sa ilang kaugalingon. Kining hari sa kaluoy labi pang manglimbasong sa pagtabang kanila didto. Sa pagkamatuod, ang mga binilanggo dito sa pagkabati lang ni ining santos yamot nga ngalan, inahan sa kanunay panabang. Mapuy-puy dayon ang ilang mga kasakit, ug abuton sila og kalipay sa pagpalandong ug paghuna-huna nga ang panabang sa ilang inahan kanunay ug tungod niini moabot niining makalilisang nga bilangguan. Nakadungog si Santa Brigida nga si Jesus miingon sa usa ka adlaw ni Ana sa iyang inahan, ikaw ang akong inahan, ang inahan sa kaluoy, ang kalipay sa mga kalag nga binilanggo sa purgatorio, ug ang maong santa gipahayagan sa mahal nga berhen nga ingon nga ang usa ka masulubon ug biniyaan nga masakiton manghinaot kun makadungog mahimuot kun makadungog ug mga pulong nga magdala og kalipay. Mauman usab kadtong mga alaot nga kalag malipay sa pagkadungog lang sa iyang ngalan. Kini ngalana makahatag kaayo og dakong kalipay sa iyang pinilanggang anak nga atua ni adtong bilangguan ug sa pagkadungog niining mahigugmaong inahan nga siya gitawag muhatag dayon kanila sa iyang inahanong panaba. Magampo siya sa Dios aron ang mga pag-ampo nga sama sa usa ka langitnong hamog nga makapabugnaw kanila sa ilang mga makalilisang mga kasakit nga ilang giantos ug usahay ang mga mapuangurong inahan magpakatakos sa pag-adto didto ni atong santos nga bilangguan aron sa pagduaw ug paglipay sa iyang mga anak. Busa pagkadako sa atong kapuslanan sa pag-alagad ta ni ining maluluyong hari, sanglit siya dili malimot sa iyang manag-alagad dito sa purgatorio. Nan kalag nga deboto, higugmaa, gikan sa imong kasing-kasing, kanang malumo nga inahan, aron unya, kung atuan na ikaw sa purgatorio, imo usab nga hipuslan, ang mga matamis nga bunga sa iyang inahanong panabang, ug labi pang maayo, ug mag-aampo kaniya, nga idangat ikaw sa bililhon kaayong grasya sa paghimo ug usa ka hingpit kaayong paghinulsol aron dili ka na lang mohapit sa purgatorio kun sa dayon mosaka sa langit. Amen. Amen. Pangamuyo. Ikaw ang gamhanan, Senyorang matuod, mga santo sa langit, nga kanimo na nagluhod,
sa imo nga tubangan. Ani ay mga alaot na nagbakhog nagdangoy-ngoy sa ilang mga sayo. Ikaw ang gamhanan, Senyorang matuod, mga santo sa langit, nga kanimo na nagluhod, sa imo nga tubangan, ani ay mga alaot, na nagbakhog nagdangoy-ngoy sa among mga sayo. Ang takna sa kagabiun nga kami nahinanok, ani ay nagtukaw sa kangut-ngut sa kasing-kasing, nangayog perdon, naghilak, naghinuktok karon sa pagpangayo sa imong pasaylo. Ang takna sa kagabiun nga kami nahinanok, ani ay nagtukaw sa kangut-ngut sa kasing-kasing, nangayog perdon, naghilak, naghinuktok karon sa pagpangayo sa imong pasaylo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo na ka sa langit, pagdaig mo namo imong ngalan, umabot ka namo imong maging harian, matuman imong pagbuot ni sa yuta, maingon sa langit. Pasaylo kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuan sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himayan sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Pagampo, o inahan sa kanunay panabang, nga dili gayud mo biya sa imong mga anak, ug motabang kanila sa kanunay, sa buhi pasik, ug sa oras sa ilang kamatayon, ug hangtod pagani didto sa purgatorio. Tanawa sa imong tiilan, ang usa ka makaluluoy nga makasasala, nga puno sa paglaom, nga midangop kanimo, ug nagatugyan kanimo sa ang kaugalingon. Daghan ug dagko ang mga sala nga akong nahimo. Apan ani ako nagasalig kanimo, o inahan ko nga ako gipasaylo na, apan wala ako mahibalo kun mahimo ko ba angay nga sa akong mga sala. Tingali ug pagabayaran ko sila didto sa purgatorio, o kun mao kini ang akong palad, ayaw ako hikalimti sa pagduaw didto niadtong makalilisa nga bilangguan. Unya lipaya ako ug puypuya ang akong mga kasakit. Sa katapusan, panlabani ako sa kanunay, hangtod nga hikitan mo ako sa langit, din ako magadayig ug magaawit sa imong mga kaluoy, sa wala nay katapusan, hinaot paunta. Gusos.
sa mga bukton mong gikugos ang imong anak nga si Jesus. Siya ang gugma mong tiunay ug ang tibok mo nga kalipay. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan. Si Jesus sa bata pa siya daw pagahikitana niya. Mga lansang bangkauguban pa nga sa krus pagaantuso niya. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan. Gibati man usab sa inahan ang mga giantos sa anak niya. Ay ang sala sa mga katawhan, mauman ang naingna niya. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan. Si Jesus kanimo mingkupot kay kanimo iyang ipasabot. Katong masulog ang panahon nga sa krus iyang pagadupon. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan. O inahan ilingi mo kanamo ang mga mata mong maluluyon. Ug sa Dios kami igampo aron sa mga sala pasayloon. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang imo kami nga panabangan among maluluyon nga inahan. Maoy mainit mong tinguha nga makabig ang mga makasasala. Busa sa anak mo kami ikuha sa pasaylo sa among mga sala. Ulay inahan sa Ginoo
sa kanunay nga panabang, imo kami nga panabangan, among maluluyon nga inahan sa matahom nga gugma, kanimo among gipangamuyo, nga kami unta magapuyo sa mga panabang o grasya. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang, imo kami nga panabangan, among maluluyon nga inahan, katong alaot nga mga kalag nga mibati sa mga kagulanan. Sila nga tanan nakakaplag sa kanunay mga panabang. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang, imo kami nga panabangan, among maluluyon nga inahan, ni adto nga makalisdanan sa mga magsasakay nga gibati, mga pagtawag imong gipamati, ug nakadawat sa dungguanan. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang, imo kami nga panabangan, among maluluyon nga inahan, nan berhen nga maluluyon ngang kanunay mo nga panabang, maugayod ang among gilauman, karon ug sa among kamatayon. Ulay inahan sa Ginoo ug sa kanunay nga panabang, imo kami nga panabangan, among maluluyon nga inahan. Ikaw, O Berhen, himong among dalangpanan, magtatabang sa mga kinahanglan o kagulanan. Ginoong Hesukristo nga nagahatag kanamo sa imong inahan nga si Maria sa pagkainahan namo, nga kanunay andam sa pagtabang kanamo, kang kinsang milagrosang istampa among ipasidunggan. Nangamuyo kami nga itugot mo unta, nga kami nga nagapakimaluoy sa iyang inahanong panabang, mahimuntang takos sa pagpahimulos sa bunga sa imong pagpanubos, nga nagapuyog nagahari sa walang katapusan. Amen. Kantahon ang O Maria Reina sa Pilipinas. Panalipin kami sa mga
Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaka kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usabang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayngon sa sinugdan karon Ginoo ko Jesucristo, tungod atong kapait nga giantos mo sa krus, tungod ka namong makasasala, labi pa sa pagkabugto sa imong santos nga ginhawa, nga diha mibulag na ang kalag sa imong santos iamot nga lawas. Kaluyan mo Ginoo ang mga kalag nga tanan sa purgatorio, ilabi na ang mga kalag usab na atong gihandom karon. Ug ang tanang makalag sa purgatorio nga minghalina ning kalibutan. Miatubang na sila sa matarong mo nga hukmanan. Imo silang dadon ug panagsakupon sa glorya sa kahimayaan nga walay katapusan. Amen. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaak kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo Iampo mo mo kami kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amen. Mahanumdum ka, umaghop nga Birhen Maria, nga wala padungga, kutob ang kalibutan, makalibutan. Bisan kinsa nga bidangop sa imong saliganan, nangayo sa imong panabang, nangilaba sa imong kaluoy, nga gibiyaan mo. Uinahan ug birhen sa mga birhenes, kami nga mga makasasala. Dinasig sa dakong paglaom, nagabako ug nagahilak tungod sa kabugat sa among mga sala, midangop ug miatubang kanimo inahan sa Dios. Dili pag-ayra ng mga pag-ampo, hinunuangani, dunggon mo ka. Maghimaya ka Maria, ang Dios manaak kanimo, bulahan ka sa mga nga bunga sa mo. Santa Maria, inan ka sa Dios, sigampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Maya Amen. samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Daigo na imong kaulay, karon sa walay katapusan, ang maong Dios na hidlawan sa matahumong kaanyagan. Kanimo rin ang langit nun, Maria Berhin nga walay ingon, ang kinabuhi ko ihatag kasing-kasing ko ug kalag. Kaloya ko inahan, dili mo ako. Ave Maria Purisima. Panalangin. Ginoo, panalangin ay kami sa mga tagadlang gibuhaton. Bendisyon ay kami. Igawas kami. Pagkatulog, hataas ng kinabuhi, ug may kamatayon. Amen. Bendito alabado, el Santissimo Sacramento del Altar, Olimpia Immaculada, Concepción Virgen María, Madre de Dios, Señora nuestra concebida, sin mancha del pecado original, en el primer instante para siempre. Amén. Amen. Sagrado Corazón de Jesús, alabado Sagrado Corazón de María Santísima, alabado glorioso kang Señor San José Patriarca, alabado kang Señor San Juan Nepomuceno, nuestro santo patrón, por todos de los siglos. Amén. Jesus, el Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo San kami. Vicente Ferrer, Iampo mo sa tanang kami. mga santos ug santa sa langit. Iampo ninyo kami. Ave Maria Purísima, Simplicado concebida. manamili. Adios, Raina, sa langit, dito na
Maria Berhin, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria Berhin, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. O Maria Berhin, gipanamkon ka nga walay buling sa sala. Iampo mo kami nga midangop kanimo. Ave Maria Purisima. Santificado concebida. Sa ilan samahan sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ngayong gabi natong Maayong gabi sa tanan. Ako anasab nga basahon ning nang hatag sa donasyon na sa kapilya ug ang sponsor. Mrs. Lendley Montegrande, 500 pesos. David, Mr. and Mrs. David Nida Tura and family, 500 pesos. Mr. and Mrs. Pablo Timtim, 300 pesos. Mr. and Mrs. Rani and Mary Ann Corinas and family, 200 pesos. Mr. and Mrs. LD and Alice Abenido, 500 pesos. Mr. Abon Redoble, 500 pesos. Mr. Three Kings Frozen Foods, 50 pesos. Laika Tampos, 100 pesos. Laurinis, Peter and Patrice, 300 pesos. Luchi Dumusmog, 200 pesos. Tuslo Buwa, Samual Bual, owned by Tina Iscalona, 1,000 pesos para ni sa kapilya. And then naasad tayo na dawat nga katong-atong sponsor gani gikan ni Rodney J. Pinusa, 1,000 pesos. Mamalihog ko atong mga solicitation letter nga wala pa makuha ha. Og doon na pa manggani mo'y gihatagan. May nalaman, puno-puno sad. Okay, and then, napadiay, si Mrs. Josephine Florinoso, 150 pesos. Faye Rosal, 200 pesos. Sammy and Jane Redoblit, 200 pesos. Mrs. Mr. and Mrs. Peter Teo Jimeno and family, 300 pesos. Miss Lilian and Marlon Gabale, 200 pesos. So maotoy atong nahatag nga para sa kapilya karong gabi una. Og basahon nako ang kadtong mga niaging gabi sa makausapa ha. Kay parang may bausad ang tanan. Okay, chapel donation. Gikan ni Miss Fe Marie Edisa and Ella, 5,000 pesos. So nahibaw naman ta nga kaning 5,000 nga gikan ni Malmal gigahin ni para sa sound system. Mr. and Mrs. Albert Redoble and family, 200 pesos. Mr. and Mrs. Basyong Ruiz and family, 500 pesos. Dr. and Dr. Jonathan and Carla Simbahon, 2,000 pesos. Engineer and Dr. Marlon and Lani Ruiz Aquino, 500 pesos. Engineer Philip and Dr. May Flor, Kahayag, 500 pesos. Miss Nina Pradel and Company, 500 pesos. Miss Harley Tormes, 500 pesos. Mr. and Mrs. Carlos Carba, 200 pesos. Miss Teresa Jimeno, 300 pesos. Mrs. Connie Tarungoy and family,
500 pesos. Miss Esther and Kim Tarongoy, 200 pesos. Mr. and Mrs. Ray Vincent Iba Diles, 500 pesos. Danau Cable and Company, 300 pesos. Ayaw mo panglakaw ha, kay magbingo ra ba taron? Naigyatag si Alma, additional 4 bags nga tag 5 kilos. Nga humay, additional na sa ka Engineer Noel para premium sa atong bingo karong gabi una. Bahalag, makadlawunan ta. Ha? Basta kadata og bugas. Okay, Mr. Beltran and Jane Gabales, 500 pesos. Mr. and Mrs. Peter Gabales, 1,000 pesos. Miss Bibi Dumusmog, 100 pesos. Miss Menda Tabanao, 100 pesos. Miss Yuli Tampos, 100 pesos. Marites Pinsoy, 300 pesos. Sponsor of the 4th Novena, 200 pesos. Shop and Budiga ni Tali and Ina, 500 pesos. Inday Ricar Buaya, 100 pesos. Zini Zab'a, 100 pesos. Giral Family, 200 pesos. Miss Lita Abler and Luz Disin, 200 pesos. Miss Josephine Kersbom, 200 pesos. UDF Cabaron, 100 pesos. Miss Ili Pelinio and Jacob, 300 pesos. Miss Nida Pique, 100 pesos. Miss Gilaine Libaton, 100 pesos. Tita and Telma Gaco, 200 pesos. Miss Vitaliana Cabaron, 200 pesos. Mrs. Consolita Redoble and family, 300 pesos. Mrs. Vitaliana Mahinay and family, 500 pesos. Miss TC Dumusmog, 1,000 pesos. Dili Tejero, 200 pesos. Mrs. George, Mr. George Istoy and family, 200 pesos. Mrs. Lourdes Cabaron and family, 100 pesos. Mr. Abdon Matilos and family, 500 pesos. Mr. and Mrs. Marcelo and Jocelyn Tabulong, 200 pesos. Cesar Tarongoy and family, 300 pesos. Moalboal Travel and Lodge, 500 pesos. Mr. Roxanne and Michelle Elarcosa, 150 pesos. Oh, naabasa na ni natong tuslo buwa. So, ang estimated as of tonight, no? Nga total sa chapel donation, na ay wala, maapil ani. Katong nang hatag na ko diri-diretso. Kani? Okay, so ang total sa atong nadawat nga donasyon sa kapilya is 55,000 pesos. 25,000 pesos. Way kapin, way kulang. Ha? Way sintabo gyud. Og sa atong donation, apil sa karon nga 1,000 katong sponsor, nikabat og 27,600 pesos. Unya, akong basahon tong atong nasulisit, no? Gikan sa miagi pagyod, sa primero pa. Dr. and Dra. Carla Simbahon, 2,000 pesos. Mauni ang sponsor sa atong night ugma pohon. Ang Miss Gay, Sayox Miss Gay 2025. Yate? Honorable Herculano Las Piñas, 2,000 pesos. Maria Teresa Jimeno, 2,000 pesos. Riva Satellite, 2,000 pesos. George Istoy Jr., 1,000 pesos. Danau Cable and Company, 1,000 pesos. Triple S Sari Store, 500 pesos. Mr. Janry Dayupay, 500 pesos. Honorable It Edisa and family, 1,000 pesos. Honorable Tata Dilatori, 1,000 pesos. Honorable Roselito Sibilia, 1,000 pesos. Kapitan Julius Tarungoy, 1,000 pesos. Honorable Bilio Dumugho, 3,500 pesos.
Patrick Estoy, 1,000 pesos. Honorable Kayi Delgado, 1,000 pesos. Abiloy's Many Hardware, 1,000 pesos. Variety Show, 500 pesos. Honorable Jet Tabacon, yes, 2,000 pesos. Annabeth Barido Gabutero, 1,000 pesos. Tabanyag School Supply by Alma Tabanyag, 1,000 pesos. Mr. Heraclio, Derisa, 600 pesos. Og na additional nga 1,000 pesos karong gabi si Mr. Raji J. Pinusa. So the total of 27,600. So ang atong kwarta, og totalo ni tanan, 27,600 plus 25,000. Pila man? Kamu na Okay, 52,600. Kaluoy sa Ginoo, no? Doon na natay panggasto-gasto para ugma, labi na gyud sa bayad sa atong sa to? Variety show og sa atong drummer para prosesyon, then sa atong manalabdan, sa atong buwak nahatagan ano. Unya sa atong stipend gihatag na ni Ma'am Iba ganina. So ako aning dasa kong bulsa ha, way kapin way kuwang 2,000 Ako ning ihatag sa office ugma sa kuan sa kumbinto. Kay ning chat nako si Sir Roger ganina nga ipahatag lang kuno sa office ang stipend para sa misa. Para wala na tay problema. So unsa pa may atong mga gasto-gastoan ugma kun di ay magpakaunta sa unsa ni sa mo taod sa stage no. Okay, kinanglang mo alot gyud taan nagpagkaon na kay di lalim baya pud na ara sa hunon gyud na. Ug mahimo wa manggaling muluto. So pack lunch na lang. Or pwede pud na to palutuon si Pitet. Way bayad na ha. Voluntarily. So depende na ugmapon og kinsat Miss Treasurer na amang kaugma no kay Saturday wa may trabaho. Okay, unsa pa may atong hisgutan kay magsugod na ta sa atong bingo. Ha? Magbingo na ta. Okay, cards 2, 4, 5 pesos. Panghatag na day, kinsay mamalit? Yes, ingon man to game gabi tag 5 di ay? Esos, Marisep, sorry sir, tag 5 di ay. Ha? O, 5. Okay, ang sponsor karon sila si Mary Ann Pinyosa o sila si Alma Tabanyag, no? Maumay nag-sponsor karong gabi. Dagang salamat. Nabusog sa budbod, plasikwate o uban pa gyud, daghan gyud kaayo, no? Ha? Kamamich. Okay. Si Mrs. Mitch Las Piñas di ay, dagang salamat sa budbod. Na, duha ka bukakuan na, gipakapinan ko. Uy, sakong bugas. Oh, na? Dili, depende sa kuan siguro. Unsa may atong subayon nga kuan? Mga porma sa bingo. Ha? Ay naaman sa kuan good, naamang good sa paano? Naray patterns te, pabuto sa ato kadjot si James. Sige. Kay mo atong bulador. Kadjot lang igong mahilis-hilis atong gikaon diha karon ha. Para magsugod ta sa atong bingo. Og kalimot og das yung bato. Unya, Ding ang bato, Darna. Akong hangyo naamang gyud ta karon daghan-daghan man gyud ta after or 2 nights after sa atong ugma puhon. Mga Lunes siguro ug di Domingos gabi mag-meeting tag-usab para sa update sa atong kuan mga gastuhan, no? Og kagustuhan nga mag-eleksyon na pud og lain. Sige, okay ra gyud gihapon. Ha? Dagang salamat. Dagdamog bugas nga humay. Padamog humay. Ako na to ng humay o gatong ibulit. Ato sa i-prepare ang tables, ma'am.
Okay, by the way, di ay, atong dili na to kalimtan na atong sponsor sa atong kaon umapon. Si Attorney Janjo Sibilia, ninghatag siya og 7,000 para manok. Manok og uban pa. Unya, si Dudong AR Gabales, ninghatag sa og 200 pieces nga soft drinks. Si Kuan Pod, si Vivian Pod para sa atong puso, Vivian and Ryan Tives, si Pepsi, o si Mrs. Jocelyn and Biloy Tabulong, ninghatag pod sila og para pansiton. Sila gyoy mo papansit, no? Ugma mga dalaga og hangyo ko available mo ugma pon tabang taog putos para sa atong kuan ha. Arita magtigom gihapon sa ilang Jocelyn ni Ma'am. Mga dudong, pwede may mamalihok patabang sa tables para makahanay ta dong. Mga dudong, Naapotson sa chapel. Okay, for the blackout bingo, ang atong premyo is katong sa Riva Satellite. Ana sa center? Pwede ba kuno na ma-monetize ay sa ato sa pangutan-on ha? Pwede dai kuno natin imong ibaligya sa imong friends, sa imong families. Depende nimo kung pila imong pabayad niya. Para imuhar ang makash ang imuhang kuan kanang satellite nga nadaugan. Dili siya pwede not convertible to cash. Pwede na ko na pailisa na ng Ma'am Teresa kung siya na mo ilis. Okay. For the prizes, we have bugas. Pila naman ka sa akong bugas? 14.5 kilos rice ang pwede na tong madaugan. Yes. Unya na patay another consolation prizes. Okay. So ano di ay, kana inyong cards nga paliton, naadyo na siya'y pirma. I-check na siya once nga mo claim mo sa inyong prize. Kung mo claim mo nga nakadaog mo in that particular nga round, kinahanglan tan-awon kung naay pirma sa loyo. Kung wala ka naay pirma, invalid, void. So dili mo makadaog. O naay timailan sa loyo, kita mo? O naay signature, naay codes. Oh, ato na ba ko ante, ato na i-plaster. Ato bulador kay busy pa to. Okay, sige. So kada 5 ang kada card. Dong, palihog ko stables dong ilatag na center dong na. Ana dong. Para nindot tanawon ang atong bingo dong. Naatay purma kada round na to. Nakani, una. Wait sa ha, ato sa ipakita. Naay bayad ang atong card. Again, 5 pesos. Ang proceeds anang atong card, mubalik ragyapon sa ato ang chapel. Kuan kana purma na. Diagonal, straight diagonal. Oh, hantod na siya, mahuman tagduwa inyong card nga gipalit. Kausara ta mo pa itong card ha, nya hantod na mahuman tagduwa, magamit inyong card. Dong, ana ako ng plastic gamay dong. Ana gamay plastic pa. Hindi ka usara lagi. Ganahan ka? Basta akong ibalik ha. Kausara na mo palit. Minimum of 2 cards. O nya, maximum of pila inyong gustong ganahan. Paliton. Depende. O kana sa... Kana ko kanang blue? Kana ba kani ka blue? Kanang ka blue? Kana ato ang pattern. Kana atong pattern. Bahalag pinakabuk pasod sa inyong card. Basta kana o mapurmag ginana. Oh, kana.
straight diagonal. Oh, kana bahalag kapila ko mo tawag basta mapurma mo kaya na ingon og bingo, dukdok mas lamisa. Dili pwede basta kana gyud nga pattern. Ha? O man na mo diha. Larga nas bola las sa letrang B. Ha? Inaog na to? Boss, ano itong inaog? Tabangan sa itong naog? Okay, find your positions. Pangita mo sa iyong most comfortable place. Ben. Suod mo. Pwede mo dito sa sulod, oh? Pwede po. Ayaw lang dito di kay holy place. Hindi man. Diri lang dagway. Sige, sikit-sikit lang, sikit-sikit lang. Kuhain yung mga lingkuranan. Walo-walo. Basta Sige, di masuod pa na. majakpatan. Natay mga prizes nga surplus items coming from Ma'am Sampagita Colyado di Pwede mo diha magsikit. Ayun, magsikit tabi, sikit. Sige, sikit mo. Pero yung card ay isikit. Kay mga libat. Di mo Di pwede mo na. Sila dapat. Bengon sila. Sikit na, sikit. Download pa ko. Daw, ibutang ng prizes ato sa front dong para dali ra pagkuha dong at ato sa sulod dong na. Dali sulod dong, pagkuha mo chairs dong. Ali, kay sayang kay na yung card. Basin ka mo di ay ang bulahan nga mo daog sa ato ang blackout. Napay lamisa dong. Gi, daghan na pagpalit ang card, pero mahurot. Pila naka-cards, Day? Day, pila naka-cards? Bingo! Oh, bingo. Wala pa kay nag-andam pa po me. Ah, tuara. Why ni gawas? Sa letrang B. Wala pa ko gikuan ha. Let's play bingo. Sa letrang B. Let's play bingo. I. Oh, para na ro sa letrang I, 25. Oh. Na, makita niyo diha oh. Oh, wala makita pa. niyo. Uy, wala pa. Sample pa ha. Dadawa di screen. Sample pa na. So anak mo din mo tanaw kung unsa ang nigawa sa bula. Oh. Inig-roll niya. Dadawa diha. Thank you so much, Mr. President. Oh, unang bola, letrang I, 25. Sample pa na ha. Tanawa sa screen ang mga number galing gawas. B. Saning ko ano? 4. Unsay unang i-premyo surplus items? Oh, pareha na. Nay kanang pattern na, kanang blue mo na siya i-pattern na to nga unang dag-on. Nya, sugod na ta, okay na? Wala pa? Ay sa ang unang prize kanina ba? Wala yung logo-logo. Paglingkod mo na. Ha? Amo abel sila? O sige, atuwa sa inyo ko. O sige, kuha tanan. Sige kay magnaog sa mi sa stage daan na. Call a friend tinida Pagkuhan sa tanan mo diha. nga friends. Dad-ata ng taga-babaw tinida. Kanang wanay card nga mapalit. Hutdan yung guard ha, hutdag palit din yung guard. Nay, muhurot og palit sa card ay palit ko gata. Oh, tanaw sa mo diag Zumba ha. Tanaw sa mo diag Zumba. O pag workout sa mo kay para pang uptik sa mata. Oh, tanaw sa mo Zumba niya. Like hello beautiful, 'cause this world is so crazy and it can bring you down. You're too short, too fat, too skinny. Hey, well excuse me if I think that I'm pretty. So I don't care what you say, 'cause I'm original. And I learned how to love me from my head down to my toes. Let 'em know if you with me. Hey, 'cause I finally found the answer is me. Akong giawhag ang mga sexy ladies nga nasubangan para sa ato ang Zumba. Sayawin sabi, nay premyo ang nindot kay musayaw. Ha? Nay bugas pero sa aktang ibutang.
Bugas pero sa agtang. Go to sleep at night with a smile on my face. 'Cause I know who I am and I can't ever be replaced. So go ahead, be proud, be different. Hey, that's what makes you one out of a million. Whoa, mama. Kung naidahan lingkuranan dong. Tara, ari na. Pwede naman mo magsabakay. That's why I'm talking to the girl in the mirror. Whoa, Ari na lingkuranan dong. Kuha dong, oh. Nado. Mang laylay mo na, di mo kagdamo sa blackout. just a little bit better. Oh, I'm talking to the girl in the mirror. Girl in the mirror. Girl in the mirror. Dapat din dong na, ya. Trapuhin dong, naidahan trapo dito dong. Self-service, lagi na dito dong. Sophia, you did it. You took it to the top. You gotta keep going with the grind, don't stop. You on YouTube without on views. Yeah, girl, I'm watching you. You got that swagger, you got that glow. So all the doubters, just let them know. Count no more as the day just goes. I love your style, your rhythm flow like oh, ooh, yeah. Yeah, I'm like oh, ooh, yeah. Put your hands in the air. Ready na mo? That girl power. Put your hands up for the girl sige. power. I like it, I won't bite it. Keep it all going 'cause I'm watching it. You know it, just kill it. Sophia Grace, number one chick. Sampu lang ka, di ba? Di ba uwis ba? Alas 9 na ko na magpatutoy pa. Pagsabot sa takot sa kabula o sa kabula. Ang atong premyo kay... Saan eh? Surplus Latito. items. Kuha lang ta. Forbos. Unang makaupat nga bula. Mga dawat o kinani. Unya kung duha mo kabuok tungaon ninyo. Aw. Forbos, forbos. Ha? Bingo. Oh. Una ta ha. Start na ta. Sige. Larga nas bola lang kita manas bola. Letrang B. Ano na? Okay na mo? Napay mo apas? Yung sud mo dong kay mauwanan mo dong di mo ka manguli na jud mo di mo kaabot sa kuan dong. Sige na kay kapaabot ng bulador. Dagan eh. Ko ani may duha mo ah. Duha sa taga bula busing. Kare ko kare dai. Oh, napo ka buo card. All right. Sige, wala na yung apas. Okay, magsugod na ta. Mularga na ang barko. Sige, unang bola, letrang I. Gasikit ang mata. 11, ano ay 11 ay? Wala pa ha, wala pa ha. Wala pa. Makita na niyo diyan. Tawa sa screen, ready? Larga bola, letrang bola. Opat. Ako sa ningkwaon, ako sa ningkwaon. Letrang B. 2. B. Ha? Wala. Sa unang makaupat ha, sa unang makaupat. Walay purma. Ato sa nang ng purma. Wala Ayaw sa sa nang purma. purma, walay purma ba sa unang makaupat? Sa unang makaupat. Walay purma. Okay. Walay purmahay. Letrang B, 2. Matoy una. Letrang O, 73. Wala na. Tring. Ano ba? Wala na ikuan. Larga na bola, letrang B, 5. B, di kagi. Larga na bola na sangwa sa tong sakinan nito kay di kagi bola letrang. Bola letrang G, 60. 60. Nay mo agi. 60. Matuek na lang siya. Bola letrang I, 21. Nanay, bingo? Nana? Basa, tanong ni Ricard. Basa. Nana? 2, check. 5, check. 60, last ball, 21. Nay, bingo? 2. Pilde.
21, check. Sa 60, check. 73, check. Wala na yung mga apas? Basta na ba yung mga apas? Napa? Kisa wala, ma'am. Sige, ma'am. Basahan, ma'am. Napa? Wala na? Oh, dara ang platito. Ang sud sa platito ihatag ni Di ba ihatag sa mote? Lisod man bahinon ti oy. Dara. Tumaan na ninyong plato. Kung Ibuwag yung ninyong ulo. sila ya, duha man mo. Tagsa mo. Okay, sabi pili ra mo kasi ganahan ni. Why bugas? Wa pa kani pa surplus items. Dili ra mo? Congratulations. So na may sudlan ugma sa atong sudan. Oh, para si Kwata yun yung alas 6. Sige. Purma. Wala na. Kani atong porma ha. Straight diagonal bingo. Dara mama. Tanawa ang pattern sa TV. Straight diagonal bingo. Kana. Ha? Kana. Ay, sa kay, lain kay sinurisa ni kay giibot ni ang cards. Pilo-pilo ra na, ma'am. First time man yung duwag bingo. Kaya lasa na igton ng numero. Kaya naman gawin ng card ba? Lahat ng saon natin, di man igtong card. Karon din niya, piloon na siya. Waman tayo bato, ato ng piloon. Okay, diagonal from left to right. So left, down to right. Okay. Larga ng bola, letrang N, 39. 3-9. Letrang N, 39. Larga ng bola, letrang G, 58. Paaptik ni sa mata. Letrang G, 58. Waya mo, pangitag laing card, Elise. Wa pa, yamo pag yun. Alarga na letrang I, 25. 25 ha, letrang I, 25. Larga na bola, letrang I, B, 13. Ayaw ko kalipa na, tanawa sa screen. Straight diagonal bingo. Larga na bola, letrang I, 22. Letrang I, 22. Bingo na? Wapa, oy, klaro kayo na. Kisay na kuyawan. Sige. Letrang I, 22. Padayon. Letrang O, 61. 6-1. Letrang O, 61. Bugas ra premium ay Ang ha, premyo ni bugas, usa ka sakong bugas. Ana sa nawong. Letrang B, 12. 12. Uno og dos, 12. Tali, kalimting, tali, pikpik kayong kilay, daron mo, kuranap ng mata, maliban sa letrang B. Letrang A, 38. Try palipat sa numero, kaya di mo kadawat 5 kasakong bugas. Larga na, letrang N, 38. Straight na? Bingo na? Wala pa, gikulbaan na sila. Letrang I, 23. Ayaw palipat. Ay mo pa isis nagbaraha ha? Uy, basin yung karda, wala yung sulod niya, yung ilisan. Di, i-check na, i-check. Letrang I, 23. Letrang N, 32. In, 32. 3 og 2, 32. Larga na, letrang in, 32. Letrang O, 63. Edad ni Busing, 63. Larga na, mula na, kitamalas sa imong dabad, pikpika ang kilid, daron mo, kirig, letrang G, 46. 46. Wala ba? Tanawa ang pattern sa screen. Straight diagonal bingo.
Larga na bola, labit, lalabab. Letrang B. 1 o 5. 15. 15. Usa na lang. Atong piliyon ng 24. Aram daw. Larga na bola, letra B. 15. Letrang O. Upaw. 70. Oy, bingo. Bingo? Wala pa di ay. 70. Letrang O. 70. Larga na bola, letra sa letrang B. Gasulo City. Bingo? Bingo ang ginawaan. Gikulbaan namin. Bingo. Larga na bola, letrang B. City. Ang sunod na bola, letrang G. 60. Letrang G. 60, mga amigo, amiga. Hupay, bingo? Haman. Wa paday, kuwag usa. Asa ko no? Wala pa? Hala, bingo ang atong gidawaan nga bola mga higala sa letrang G. 47. G 47. Alarga na bola na kinibalas ang bolador, wala na timo dihang budbud. Asa yung gog na bola, letrang G 56. G 56. Wala pa? Wala pa gyud. Pag isog baraha, lisi. Bola na letrang bola. Letrang G 4 o 8. 48. Bingo. Asurti agonis de Michelle. Bingo. Check. B. 48 ang last ball ha, 48 last ball. Bebe, 48 ang last ball. Larga na bola. Aton lang masahon. Sa letrang B, City. City, check. Sa letrang I, 23. 23, Check. check. Sa letrang O, 63. Check. Sa letrang Last J, ball, 48. may tatak, may perma. Wala Bingo. taliwa. May taliwa lagi. Hala. Daog na na yung card. Bunasan is the Michelle, oy. Imong premyo. Last ball, 48. Okay. Tagayong premyo. bugas na picture. Aron natin handumanan. Sa kasakong chewing-gum, Picture, inusap ya. daan. Picture tayo tutubangan, day. Picture. Okay, reset your cards. Reset. Balik. Ang kasunod na ito nga bola. Picture, dayon bugas. Picture daw sa kuandong ko. Paliw ko hatag, ma'am. Kana. May na. Ang sunod nga pattern, kana na. Mura cross, upat ka bola. Diamond. Dana, ha? Okay. Kita mo? Kita na. Larga na bola, letra, puno na sa bola. Puli inyong card, pamilya o card. Asa ng budbud o cook? Wala na si Guate. Asa man si Guate. Ready na mo? Ang premyo bugas gyapon. Bugas gyapon ang premyo ha? Darang pattern, nadawas ang bar sa screen. Ma'am. Sige, ma'am. Daog ka. Nya, atong piliyon ng imong numero, ma'am, ha? Para mo daog. Sige. Larga na bola na letrang bola, letrang G, 55. G, Dara pattern da. Diamond ang pattern, diamond. Letrang G, 55. Larga na bola naton lang bola, tuig ang bola. Ang bola letrang in, 45. 44, letrang in. Larga na bola, pili baraha, pili card, baraha. Bola letrang in, 38. Letrang in, 38. Abli ng bugas, busing. Larga na bola, letrang in, 38. Larga bola, letrang I. 2 og City, 20 City. Pili ang card, ang kisnis card, ha? Letrang I, 20 City, bola. Ang sunod na bola, letrang O, 71.
Bola, letra O, 71. Atong koton, ma'am. Atong koton na City. Larga na, bola na. Sunod nga, bola. Bola, letra G. 51. G, 51. Larga na, bola, mga kaibigan. Atong bolang koton, numero 50. Letra G. Bingo na? Duha. O saan na, ma'am? Letrang G, 50. Iuno, Oswinta. Oh, sige. Bola na, bola. Letrang 75. O. Katabusang numero, 75. Okay. Larga na, bola. Wala na yung mapas, diha. Asa itong mapas? Bola. Letrang G, 60. G, 60. 60. Asa mo itong chat sa page nga mo duwag bingo, lagi manunga. Letrang G, 60. Ang sunod nga bola, letrang B, 14. Katol-katol ang itlog, 14. Ang sunod nga bola, letrang B, 14. Ang sunod nga bola, letrang I, 20. 20. Ay, 20. 20. Bingo na? Ang sunod nga bola, letrang I, 18. Ay, 18. Bingo na ang among tabad. Letrang I, 18. Ang sunod nga bola, letrang O, 69. Wala pa, ma'am. Atong koton, ma'am. Atong si President. Itong aras bukas, ma'am. Bola, letrang O, 69. Ang sunod nga bola, letrang N, 39. Happy jud, ma'am. Happy good. Sige. Ang sunod nga bola, letrang N, 39. Bola. Letrang I, 16. Hapit na? Dok-dok lang mo, ha? Dok-dok lang mo sa inyong kadaog mo. Dok-dok kang os yung tabad, aron mo bingo. Larga na bola, letrang I, size 16. Letrang G, 47. G, 47. Ang sunod nga bola, letrang I, N, 30. Wala pa bitaw ni mama. Larga sunod nga bola, letrang B, 5. B5. Di gyud na diha. Ang inyong radyo timani ha. ING. Mao ra gyud na. ING ra gyud na siya. Walay P, walay O. Ha. Ang sunod nga bola, letrang B5. Letrang I, 26. ING ra gyud na inyong timanan. ING. Letrang I, 26. Ang sunod nga bola, letrang G, 48. Lang, apel bingo rin dong. Okay, letrang G, 48. Ang sunod nga bola, letrang I, 24. Bingo? Bingo lagi niya itong gidawaan, mga amigo. Ang sunod nga bola, letrang I, 24. Ang sunod nga bola, letrang G, 57. G, 57. Bingo na? Waiting. Sa waiting nyo. 17, 42, waiting. Kisa may waiting dia, isang kamot, kaya akong koton. O sa waiting nyo, te? Oh. Asa ka na, ma'am, be? Asa ka na, ma'am? Tama to, ma'am. Diamond bang pattern, ma'am? Asa ka na, ma'am? Last ball, Singlay City, ha? Are. Last ball, Singlay City. Palit die. Cards, die. Letrang I, 18, check. Letrang N, 44, check. Letrang N, 32. Wala ba 32, ma'am? Wala 32, ma'am. Last ball ni ma'am, 32. 32. Wala 32, ma'am. Last ball, 32 ni ma'am, ha? Ayaw sa ko na inyong card, ha? Ayaw reset. Ayaw sa ko na inyong card, guys. Check the screen. Ayaw
Aya sa gibo sa inyong card basta nanay may og bingo kay pamungka lang ra ng ilaha. Sige. Ang sunod nga bola letrang G57. Bola letrang O, si Tinta. O si Tinta. Walay O man ayan na si Tinta. Wala ma'am, wala ma'am. Wala 32 ma'am. Wala 32 ma'am. 38, 39, 44. Oh. Oh, may pa din na ito basahon ang B. Dili, musulti ta kay mo may gikuan. Pero ayaw na i-disregard ang B ug O. Ayaw na niyo kuan na ay nagbuliti Ayaw na ang kay B. ang B ug O pares sila Ay sila. nagbuliti. Ay nagbuliti ang B ug O kay wa man ay gamit. Wala man na siya. Ha? Si Tinta. So ang sunod nga bola. Bola letrang B o 11. Ayaw buliti ang 11 kay walay B. Lain nga bola. 41. N41. N41. Bingo na mo? Wala pa. Ayaw ko na ang B ug O. Kuyog na ang B ug O. Wa na. Bobo. Sige, ang sunod nga bola. Letrang B, City. Y City. Ang sunod nga bola, B, Y3. G59. G59. Basta lagi B ug O. Ayaw buliti. Kaya wala na siya gamit. Ay, wala pa ha. Ay na lang, Jud. G49. Bingo? Apakaswertian ni sila. Last ball, 49. Asa ka na, be? Ayaw, saan ko na yung card, ha? Be. Itong tanawon tayo. Itong i-check tayo, Aron. Swertian. Ay, i-donate lang po nagbalik ron. Letra I, 20 City, check. Letrang N41, check. 38, check. 49, last ball, mga higala. Bingo. Okay. Bingo na sila. Bingo. Reset your card. Reset. Palihog ko preview, day. Sayo. Why, claim imong prize ato na. Sayaw ha. Stretching. Reset. Lucky 7. Walay purma. Lucky 7. Sa unang makapito. Oh. Bukas na po. Wala na yun. Ayaw nagpalit. Kausa na ka mo palit. Ayaw na. Kanara ganito. Ayaw na palit. Ipalit nagbugas. Lucky 7. Walay purma. Sa unang makapito, makadaog sa kasakong sabal. Ha? Ready na? Okay. Ready na ha? Lucky 7. Walay purma. Okay. Larga na mga bola ha. Letrang in 34. Sayo. In 34. Ha, way porma sa unang makabito, makadaog ko sa kasakong sako. Letrang in 34, ang sunod nga bola. Bola, letrang I, 23. Bingo na, duha pa ka bola gani. Letrang O, 67. 67. O, 67. O, tanawa lang yung screen ha. Ang sunod na bola, gatapad ang tulo, 33. 33. Letrang I, 17. 17. I, 17. O, 5 na kabula kung natawag ha. Ang ikaw ng mga bola, letrang G, 49. 49. 49. Ang sunod nga bola, letrang I, 24. 2-4. 7 na kabula. Pila na maiihan ng kwandihan na bulit. Oh, nanay diri nakita ko diri unom. Nanay ko nakita ang unom. Hindi wow. Ang sunod nga bola 24, B City. 7. B City. All right. G 50 City. G 50 City.
Ines, Windel sa Bernan. Napami. 5, 7. Sabot ako ito, Windel. Ang sunod nga bola, letrang G, 58. Bingo na? 5, 8. Ika-11 nga bola. Ang sunod nga bola, letrang G. Letrang G, 51. 5, 1. Oh, 5-1. G, 51. Kaon sa kong budbudag eh. Guto mong ko eh. Ang sunod nga bola, letrang I, 16. Pito na te? Pito? Check na to, be? Ge. Ano na saan? City, check. 23, check. 16, last ball, check. 33, check. 34, check. Sa 58, check. Sa City, check. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bingo! Sige. Sige. Picture, picture. Atong sunod na Reset premyo. your cards. Reset your cards. Kani. Ipagabli mo. Ang atong sunod nga premyo kay saan ni? Sudlanan sa Baul. Baul sabi. Takuan din ni. Mahal dyan din ni. Tag 259. Usapon ni siya kasakong 5 kilos. Ay, imong card ni. Sige. Ang atong premyo sunod kani ha. Surplus item. Ang unang makasikit. Magtapad ha, magtapad. Sikit? Ha? Kani atong premyo ha. Ang unang makatapad ha. Basta magtapad. Diagonal o vertical. Horizontal o vertical. Tapad. Palangitan ka na siya. Pababag, pataas. Kana, daog na sa tanawag screen. Nga na siya. Daog na siya. Una ni Polo sa. O kana po siya diya. So why not get YouTube Premium? Ana. Basta unang makasikit. Pahigda o patindo. World of YouTube. Magtapad. For only 180 Ha? pesos. Basta kasa diya. Basta unang magsikit. Basta nagtapad. Hindi ko magsikit. Birada tayo basta makasikit. Sige. Sikit ha, sikit. Basta magsikit. Okay? Okay. Letrang I, 19. O, kasikit na? 19. Kasikit na na diha? Usa ka number? Letrang I, 28. O, ubos raw, 19, 28. Sikit na, daog na. Wala? Wala. Ang sunod nga bola. Come on. Napot mo ate? O, tungaan ninyo niyo. Ano lang? Kanina lang, ba't dito? Atangsa mo. Na may platito. Ang bowl na imong platito. Platito. Ito nga naman. Dali ara kita ogoy. Okay. Picture. Sponsored Picture, by okay. Mrs. Apagita Coleado. Dali ara kay kita og. Ano ra siya ka simple. Yes, sunod. Saan mo na sikit? Forma. Tanawa ang forma, square. Kana. 4 dots. Kana ha. Tumoy-tumoy sa B ug O. Sa iyong pantayan, si B na jud og si O. Ganiha si INJO na ING. Wala ING ha, wala ING. Si B og si O. B og si O na. Nya tumoy-tumoy babaw ko boss. Sige. Ready? Ready na mo? Ang premyo kay bugas. Sa agtang. Bugas sa agtang. Sige. Ala bola letrang I 25. Ayag buliti. Ano yung maglibog? I 25. O 75. Kana. O 75. O 75. Letrang B. Size. B size. 6. O 69. O 69.
N33, ayag buliti. N33, ayag buliti. Di na, hindi ka na yung mga kiddos ato din na. Nalibog na siya. Ako osbo na, B size. 6. O 69. 6'9". O 75. 7'5". Ayun tanawa ang ING. Ayun tanawa. Sige. Ang sunod nga bola letrang I 30. Ayog, basa ING. Mulahos, mo-proceed na kog laing number ha. Sige. Letrang B 15. 1'5". B 15. B 15. O 61. 6'1". O 61. O 61. Size 15, 61, 69, 75. In 32. Ayaw. Skip. Wala. 43. B4. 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 O 68. 6'8". O 68. O 75. 7'2". Oh, 72. Sorry, 72. 7. Bingo? Ha? On. Oh, 72. Size 6. 4, 72, 75. Why mga pas? Bingo! Ala. Tungaan yung bugas. Kamu na pagsabot na. Mali ara oy. Letrang B, size 4, 72. Parehas sa card, yun. Parehas sa card. Dahil, tungaan lang yung bugas. Ay, para di mo magmahay ba? Kuha lang sa ng bugas yung nadawat, eh. Sige. Okay. Makuha sa may sister. Okay, next pattern. Look at the board. Tanawa sa diya sa screen. 3 bullets. Diagonal. Okay. Right down to left. 11. Letrang B, 11. So B o si I, kayo na skip na ninyo. Si NGO na po na itong bantayan. Hey, sa letrang I. 19, skip na na. Next. Letrang O, 65. 65. G. Letrang G, 50. 50. What, John? B. Okay, letrang B, skip. B. 10. Hangyoon sa diba na to? Amante, amante. Date, John. Nadyo ta sa pattern. Wala. Oh, wala na siya. Sige. Atong sundon ang pattern. Okay, skip na to si I. Ay, gihapon. Letrang G, 47. 47. Letrang O, 73. Letrang O, 73. Wa pa Jod, hapit na doon na ma'am. Okay, letrang B, skip. Okay, skipan na nako ha. Ang manggawas na B ug I. Letrang O, 74. Letrang O, 70. Nay, bingo? Okay, skip. 16. I. 22. O, paminawan na siya sa screen kay mahurot pa itong tingog. Magklase pa ko lunes. 24. Okay, next. Letrang O, 75. 75. G. 60. G, 60.
G. G, 5-4. 5-4. G. 53. G, 53. 5-3. Iduka na ba daw? Kaya wa ka daog. G. G, 4-6. Letrang G, 46. Larga na bola na letrang G, 55. G, 55. Ang bola, ang sunod na bola, letrang G, 55. Letrang I, 17. Ayaw na, batang iha. N. 45. N45. N45. N. 32. N32. Bingo dong? Are. 32, check. 54, check. 74, check. Bingo! Ano, ika si Buwan Trini ba, Noy? Ika si Bula ba? Kaya ko sa may sisiwas, Noy, kaya ngit-ngit na, Noy. Ako ka na, change player na. Ano yung pattern? Okay, atong next pattern is kanang straight line sa upper dapit. Pina-horizontal lang. Okay na? Ready na tanan? Dili. Horizontal ka na, horizontal ka na. Babaw ka na, babaw. Ready na, ready? Matug na ta? Sige. Meron ito, kung kuhan ba? Oh, di pa di ay, napay black out. Para kuhan. Pila pa man nakasakong bugas? 3, 6, 9. Hala bulal, latarang. Okay na ta? Mag-start na ta? Ready na? Oh, sugat-sugatag chok ang katong bagong naabot. Tagaig chok, sugat-sugata. Oh, bato di ay. O, larga, bola, unang bola, start game. Dili ka ng babaw, ra ka ng babaw. O, ka ng anak, ra ka ng pinahigda. Horizontal line. Okay, start game. B. 7. O, unang bola sa letrang B, 7. Syudad sa Sugbo, 7. 7. 37. Sunod nga bola, letrang N, 37. 37. Ikatulong bola sa letrang B, nagpar ang 1, 11. 1-1. O. Sunod nga bola, letrang O, 6 o 7. Senior citizen. O. 71. Sunod bola sa letrang O na po, City og 1. G. 51. Sunod nga bola sa letrang G, 51. 5-1. I. Sunod nga bola sa letrang I, Despiras sa Pasko, 24. 2-4.
I. Sunod nga bula sa letrang I, nagpar ang dos. Birthday ni nako, 22, 22. O. 73. Sunod nga bula sa letrang O, 73, 73. Ayay, murag na ako nadunggan, nagwaiting na. Ayaw kalimot, bahin-bahini ang announcer kay makapagaw biya po. B. Sunod nga bula sa letrang B, 6. G. 56. Sunod nga bula sa letrang G, 56, 56. N. 32. Sa letrang N, 32, 32. I. 20. Sunod nga bula sa letrang I, 20, 20. I. Sa letrang I na po, 28. Swerteng lumero. 2A. B. 9. Sa letrang B, 9. Noy. 9. G. 46. Sa letrang G, 46. Sunod nga bula tayo sa kay gatuyok pa. Loading di ay. Manatang 46 no. Next number is letrang N. Nagpar ang 4, 33. Joke. 33 bitaw. Nagpar ang 3. Ayay, kulba-kulba na ni. Ang katong makadao, bahin-bahin po mo. Kay makapagaw biya po. B. 15. Sa letrang B, 15, 15. Edad ni Michael sa una. B. 13. Sa letrang B na po, 13. Friday the 13. I. Sunod nga bula sa letrang I, 2 ug 3, 23. B. 8. Sa letrang B, 8. Utso. Ayun lang, wala nang upos. Ang G. upos. 50. Sa letrang G, 50. 50. Wa pa? N. Hapit na. Sa letrang N, 41. 41. O, kanadiyang nasuok. Almost na, almost. Oh, okay. Akong kuton, bahin ta. Sa letrang N, 42, 42. Ayay! Murang na, dyan may bahinan na ni Ron. Sa letrang I, 30. N. Sunod nga bula sa letrang N. Kusog mo buto, 45, 45. Oh, saan naman diha? Okay, double check sa inyo, double check sa kay kuan. 36. Sa sunod nga bula, letrang N, 36. 36. Yay, bro, nagipalupad, bro, waiting na gina. N. 39. Sa letrang N, 39. Nana, bingo? Nana. G. 60. Hapit na. Sa letrang G, 60. Tungtong sa senior. Mao ba? 60. Ana ba? Straight. Kanang babaw. Kanang babaw. Tanawa lang pattern. Kanang babaw ba? Babaw. 60. Letter G. 60. I.
Sunod nga bola, letrang I, Pasko. 25. Ana. Be, double check. Ay, basin mo na. Og ang atong premyo ani ha, usa ka sakong sako. Sunod nga bola sa letrang O, 6161. Sunod nga bola, letrang N, 4040. Wala na utagda na, kaya sod. N, 35. Sunod nga bola sa letrang N, 35. 35. Hapit na. Ay, dako ra ba ni premyo? B, 4. Dili, babaw ra gyud. Sunod nga bola, letrang B, 4. Oh, kanang uban diha. Laro-laruhan yung squad diha. Sa letrang I, Sweet 16. G. Sunod nga bola, letrang G, Iki 47. 47. Pit na, gamay na lang. G, 59. Sunod nga bola sa letrang G, 59. Padung blackout tidak? Wala pa 75. Sunod nga bola sa letrang N, 34. Up. Nanay na bingo, dire dapita. Be atong taon double check na to. Ayo sa inyo kuha na inyong bola ha kay wapata. Manguli na lang dagway ta kailan nagyurot. Be. Teresa Black number 4982. Check noy. 11. Tanawa. Okay, atong check ba? B11. I22. N34 ang gibingguhan. G46. Check. And last now, letter O, 73. Bingo gid siya. Bingo. Siya ay nakadaog sa atong usa ka sakong sako. Day pamahin, dagway day. Okay. Hikapa dagway na yung kanang kuan ba sweltihon hikapa. Music maestro. Atong premyo kay 5 ka kilong bugas. Usang bugasan na. Sa kay blue. Humay na humay. Di na kang BBM. Okay, itong Okay, sunod nga next pattern. pattern. Inyong X. X. Pangitaon ng inyong X. Pangitaon na doon na sa alphabet ang letter X. X na guna do. Di na nabalikan kay X naman. Di na ko na pangitaon ng X. Ayun na pangitaan ang X. Kay mangutana na po og Y. Sige, let's go. Okay, talaga. Na-reset na inyong card yan. Okay. Let's start game na da sa atong pattern nga X. Pinay gamay kay may ikog tas itong silingan. Natulog na. Okay, start game sa unang bula. Sa letrang G, 5353. Okay, ayaw kalimot ugma atong kalingawan ha. Nuna tay kalingawan ugma. Variety show. From all the way from Cebu City. Oh, natay parlor games ha, mga bata ha. Katong kaedad og 60 pataas, baka duwa. Oh, mga bata man di ay. Alas 2 magsugod mga bata, gaedad og pila edad? 12. Ha? Usa ka tuig paubos. Ang makaduwa. Purpet kung gaedad kag 2.
Okay, sa ikaduhang bula. Sa letrang E, nagpar ang 3. 33. Atong pattern X ha, tanaw X. Ang unang bula, 53. Sunod, letter N, 33. Sunod nga bula sa letrang I, sweet 16. Kaning mga idara, murag kusgan pa. Mo'y pagkuhan pa na. G, 48. Sunod nga bula sa letrang G, kani gakurog-kurog na ni Dapita, 48. Hinay-hinay na mo. B, 3. Sunod nga bula sa letrang B, 3. B, 7. Napasra. Sunod, B gihapon, 7. 7. I, 17. Sunod nga bola sa letrang I, 1 ug City, 17. 17. G, 52. Next is G, 52. 52. G, 57. Next is G, 57. I, 57. 18. Sunod nga bola sa letrang I, 18. 18. I, 23. Sunod nga bola sa letrang I gihapon, Jordan, 23. N, 43. Sunod, N, 43. N, 43. Atong pattern na X sa X. O, 71. Sunod sa letrang O, 71. 71. B, 11. Sunod sa letrang B, nagpar ang kandila, 11. 1. I, 24. Sunod nga bola sa letrang I, dispiras sa Pasko, 24. O katong igutom diya, niya tayo bunbudris la misa. O, 62. Sunod nga bola sa letrang O, 62. O, 70. O katong gipangita ganina sa letrang O, 70. Sa ganing mo agi something. Oh, B, stage na 1. Sa letrang B, 1. Oh, katong nabagong nangabot, sugat-sugatag chok. Sunod nga mula sa letrang O, 68. 68. N, Nanay gawiting diha, kaya akong kuton. Laba. Sa letrang N, 39. B, 12. Sunod nga bola sa letrang B, 12. 1, 2. G, 47. Sunod sa G, 47. 47. Sa sunod. B, 8. Sa B, 8. Awiting na? Wala pa. Nana? B, Sunod nga mula sa letrang B, 4. Wa naman itagda ko Wa may sodium. I, Sunod 19. sa letrang I, 19. 19. 19. I, 25. Sa I, Pasko, 25. N, 31. Sunod sa letrang N, 31. Mansari na muna. 26. Sunod sa I, 26. 26. Nanay gawiting diha. 26. G, 59. Sa G, 59. 59. Murag na may niginhawa lagi. Basi na ni 58. kuha ni, waiting. Hinaynayon sa nato. Okay.
Sunod nga mula sa letrang G, 5858. Atong pattern is X sa X. Si X na yun na, di na angay balikan. B. Oh. 6. Sa B, size. Kanang anak. Basta mag-X yan. O. Sunod sa letrang O, 63. 63. G. 60. Sunod sa letrang G, 60. 60. N. 40. Sunod sa letrang N, 40. 40. N. 42. Sa N gihapon, 42. 42. N. 38. Oh, double check sa inyo diha kay basin na nang kuan deron, na bingo. Kasi malipat mo. Sunod nga bula sa letrang N, 38. 38. I. 27. Wala pa? N. Sa 44. sunod nga bula letrang I, 27. Basta ka nato 27 ha. Sunod kay letter N, doble ang 4, 44. B. 10. Sunod nga bula letrang B, 10. Tinggawas ni ron bitin mga banakon, mga kuan. Delikado na ron. Pila na lang, wala pa? Murag nanay gawiting ani. Sunod sa letrang G, 46. 46. O. 66. Sa sunod, letter O, double ang 6, 66. O. 61. Sa O gihapon, 61. O, daghanang O ani upaw. O, upaw, 61. 22. Sunod sa letter I, gapar ang 2, 22. Ha, bingo. Ako aning mama, Be, ako try double check be sa be, tanaw na to be. Sa letrang B, 7. Sa letrang I, 27. Sa letrang G, 57. Sa letrang O, 67. Uy, why 67? Walay 67. Ayaw sa inyo kuha na ha, kaya wala pa 67. Waiting pa ning 67. Wala pa. May nang ato i-double check yun kay makaingon niya sila bias kaya kuha itong mamar ba? Okay, ayaw sa inyo kuha na ha, kay continue pa tayo, continue. Usal lang ko nung iya ha. Sige. Sa itong 74. katong lasa kay sa I, 22 ha, ang last. Sunod sa letter O, 74. Ayay! Atong premyo ani ha, kay usa ka sakong lansang. Ha? Wala pa. Sa G, sa O di ay, 67. Murag mauna ni. 67. Mauna na kay 67 yun. Ayay, murag. Para imuha gid ani or gikuot ni siya kuan operator. Okay? Sa B7, sa I 27, sa G 57, sa O 67, sa O 66, sa G 53, sa I 22, sa B 4. Bingo gid siya gid ay. Bingo sa atong pattern nga X. Og ikaw ang nakadaog sa atong usa ka sakong lansang. Palihog ko claim. Your prize, Tinida. Congratulations. Okay. Reset your cards. Atong mga bagong abot sugat-sugatan. Claim your prize na. Next. Ano ba? Ini position no? Pwede diha, pwede dire.
Okay, kana upat kada Upat. corner. Kada So corner pwede siya. diri Pwede siya diha. mapurma. Balik Pwede upat po ka. diha sa ibabaw, pwede diri sa ubos. ubos. Basta kay upat sila magtapok. Ha? Basta kay magsikit Kana- sila, kana sikit o siya. tanday. So mopili ra ta ana asa siya dapita nga matapok ang upat. Ibabaw or sa ubos basta naa either siya ng sa upat. corner. Dili, kana Oh. magpili ra ka ng upat. So si B, I, si G, o si O ang magkuyo. Escape lang yun sa letter N. Di, tanan. Di, kana, pili ra ka. magpili Kung ra asa na. ng upat Asa nga mo unang una? mapurma, Asa yung unang mapurma ni mo ana? nga upat Bingo na ka. nga magtapat sa corner, daog, bingo. Okay, are you ready? Ang ugma ha, mga bata ha, katong edad og 60 pataas, natay parlor game, alas 2 sa hapon. Ang katong mga edad-edaran, arin natas alas 10 sa gabi antod alas 2 sa kadlaw. Okay, basta kay kanang upat ha, magpili na ta. Start game. Okay, sa unang bola. Paswerte. Sa letrang I, 26. Birthday nako, may nusag pito. I, 26. Sunod nga bola sa letrang I gihapon. 29. 29. Oh, anong bola? Sunod nga bola, gatuyok ang bola sa letrang B. Letrang B, 1, 5, 15. Oh, sunod nga bola sa letrang N. 4 og 1, 41. Oh, na bagong abot, sugat-sugatag choke. Uy, anak mo din kuhan di ay. Sunod nga bola sa letrang N. 40. 40. Away, labot ang N. 72. Ang B-I-G-O ra inyong kung ano na i-focus. Sunod sa letrang O, 72. 72. Basta kayo magpili ra mo ng upat ha. Ayaw hunda yun ninyo. Pakyawon po ninyo. Pili po ng uban. Pili ra yun. Sunod sa letter I, 28. 28. O, 66. Sunod pilang bulan na ni. Sunod letter O, 66. Nagpar ang 6. N, 34. Escape na letter N. Ayaw yung bulite kaya labot. G, Sa G, double ang 5, 55. B, Sunod sa letrang B, 3. N, Escape ng N. N, N, yapon, escape nyo na. I, Sunod sa I, 30. 30. 30. I, 17. Sa I, gihapon. 17. Oy, nanay na bingo sa 17. Halabi, tanaw na to. Dere. Ay, sa kuwanan nyo ha, kaya to sa double check. Ya, kaya sa B, 3. Sa B, 15. Sa I, 29. Sa I, 17. Bingo gid siya sa upper dapit. Sa left side, upper. Up. Congratulations, ikaw ang nakadaog sa ato ang ikaw ang nakadaog sa atong 1/4 nga buwan. I-claim lang ugma sa merkado. Oh, katong bagong abot, sugat-sugata, tigay chok. Unsa man na? Nabinggo ka te? Oh, katong gigutom. Oh, daog siya. Ikapan na yung mga swerte diha. Bibaylo ka mo places. Group yourselves into two. Change basit yan. places. Para mo swerte unta. Reset your book ka ng cards. Wa guro mo ng logod ha? Ng logod unta mo. Awa sa malas. Sunod nga pattern, ikaw na bahala diha. Lagi. Abak sa tunga. Taghana sa INGO. Sa may gusto nyo nga pattern. Kung naman si X,
Ha? Sa to daw? Ha? Ay, ang makaunang bullet sa letter N. N kuno sa Diamond letter nga N. dako. Ha? Kanang una makabulit sa letter N kuno. Kaning una makabulit sa letter N? Kana. Oh, Kana? sige, kana. Ganahan mo, Okay. ana? Oh, sige, Kana basi nga daghan pattern, kitang kaya tanan murag- magkadaog gani ron, matagbog kitag bayis bugas. Oh. Unsa sunod premyo ani? Ha? Bugas. Oh, mao gyapon na atong premyo ha. 5 ka sakong bugas. Ay balik. 5 ka kilong bugas niya. Okay, start game. Manag receipt. Okay, sa letrang N, dali ako, letter N, mandayo, no? Sa N, 42. Na, gawiting na ni sila. Tulo na ikuwang. Sure ko. Tulo na ikuwang ano nila yun. Ay, escape na O. Escape ng O. O, kani, duhan lang. Sa letrang N, gaparang 3, 44. 44 ha, delete 44. Wana, duhan na. Duhan na. I, 24. B, Skip na sila. O, I, 17. Kani! Wana, gawiting na yun sa letrang N, 34. 3, 4. Wana. Hayag na mga maon. Agay! Nanwag na na yung mawibing ko, ani. 38. 38. Kani? Ikalimang bula sa letrang N. Aman, sari na muna eh. 3, 1, 31. Oh my God, naala dyan. Bingo. Sure na? Bingo? Aw, ato kuno niya ihatag sa sunod nga makadaog. Oh, ang sunod, ayaw i-reset ha, kay ano. Oh, ang next nga mo bingo, ano mo mo dawat, kaya di man siya mo dawat. Okay, thank you, Michelle. Ayaw kalimtin nyo, karong Disyembre, filing na. Aw, kuan di ay. Oh, si Michelle to ha, katong nay manukan nga nay bulkitan. Michelle to siya, Michelle. Kani? Ikalimang bula, ikaunong bula sa letrang N, 36. Oy, tuwara, agsilingan ra. Agsilingan ra. Usa man, balik ya udah. Okay. Saan? 42, naa. 34, naa. 31, naa. Og iyang gibingguhan, 36. Bingo gyud. Okay. Basin boynas na kay ang bula manggod kay ang anak. Okay, sunod. V as in vine daw, anak. Pinaanak daw. Di ba mapurma, bro? Di ba mapurma? Di. Anak? Inana? Inana nga pattern? Oh, kwa. Kana? Ay, kana di ay. Kinaraan, gapor mag B. Voltage 5 di ay. Oh, voltage 3 di na. Okay, atong sunod nga pattern kay gapor mag B. Di man eh, B guro, mura mag duha ka mata, usa ka ba. Okay, start na ta. Kita na mo sa pattern. Unsay pattern? 73. Ang Y labot ani kay letter I ug J. I ug J Y labot. Skip ra ninyo na. Okay, unang bula sa letrang O. City ug 373. Sunod nga bula escape. 22.
Ikatulong nga bola sa letrang O gihapon 63. 64 di ay 63 na libat na manong ko. Sorry 64 di ay. 64 di ay 64. Mo na. Aw. Gilas na eh. Aw. So balik. Okay. Balik ta. Reset. Reset na ni. Reset na ni. Okay. Mag-reset ta reset kay mag-blackout naman ta. Ang unang makapurma sa letter B. Blackout na blackout. Ang unang sa B, bisag asa na unang mapuno, BINGO. Bisag asa yung maunag puno, makadaog ka ko sa kasakong bugas. Kasakong bugas. O niyang mapuno na gano'n yung baraha, satellite. Mapuno ni mo na. Kanan. Nagipon. Kanay mga apil na tani. Sampol. Bisag asa sa BINGO, unang mapuno ninyo ana, daog mo. Og mapuno tanana, daog na mo atong satellite. Og mapuno na ang B, nanay mga kuwas B, wala na B, ari na po ta sa INGO. Og makuha ng INGO na lang ta. Basta bisag asa nga letter unang mapuno, pwede kayo. Sige. Sige. Sayaw. Sige na. Okay. Ready na. Tapok na mo kay mag-blackout na ta. Ma'am. Ready na. Ay, Ma'am Gay, salamat kay sa imuhang Japan surplus items, Ma'am ha. Thank you so much, Thank you Ma'am. kayo, Ma'am. Sige na. Ang Larga na bola na letra. Letrang I, 28. Ay, 28. Ang sunod nga bola. Bullet na niya, blackout. Letrang I, 29. Ay, 29. Ang sunod nga bola, letrang I, 29. Letrang I, nasad, 24. Ay, 24. Puros naman ni I. Letrang O, gabali-baling numero, 69. Ikalimang bola sa letrang G, nagparang 55. Ato lang hinanayon kay blackout na raban maniguro po to eh. Sige ng tagbula na eh. Sunod nga bola sa letrang N, 30 City. I, 23. Sunod nga bola sa letter I, 23. Ayan, bro, nagawiting ani kay upat. B, 2. Sunod sa letter B, 2. Ang katong na ay 76 sa letter O, libre o e-bike tibuok. Tuig. Sa B, 2. Next. Sunod sa B, 3. 3. Next, kay sa G46. G46. Okay, natin additional prize coming from Ma'am Sampaguita Collado. 200 pesos later on, ha? Okay, so natin daugo na niya nga 200 pesos. Tungaon na na mo niya. Sunod nga bola sa letter N, 32. G, 52. Sunod sa G, 52. 52. G, 50. Sa G gihapon, 50. 50.
19. Sunod nga bola sa letter I, 19, 19. Wala hinayon kaya kasi daghan ka ng barahan ng uban. N. 35. Sunod sa letter N, 35, 35. O. 70. Sunod sa letter O, 70, 70. Nabalihay gawiting. B. 13. Sunod sa letter B, 1, 3. Sa B, 1, 3. N. 33. Sunod sa letter N, nagparang 3, 33. B. 15. Sunod nga bula sa letter B, 1 of 5, 1, 5. I. 22. Kani, sa I, marang kanay, ni mabinggo ni gyud. Sa I, nagparang 2, 22. Wala pa? O. 67. Sunod sa letter O, 67, 67. N. 31. Ika sunod nga bula sa letter N, 31, 31. B. 1. Sunod nga bula sa letter B, 1. Nagkandila. Wala pa? Ako hapit na. Uhuy! B. Sunod ka ni sa letter B, 1, 2. Bingo. Sila. Sila ba? 1, 2. G. 59. Sunod sa G, 59, 59. I. 17. Ang sunod nga bula sa letter I, wala pa yun eh. 17, 17. Ay, ang unang makuha ng letter N, man, klaro kayo. I. Sa I gihapon, Sweet 16, 1, 6. Ay, bingo na, bingo. Sabi tayo sa hold siya ta sa O. Beta na to ang I. Continue ha, ayaw, i-reset nyo kay Juan. Basta kay sa I na, sa I, 17, 28, 23, 16, 29. Okay, bingo na ang I. So, wala na I, wala na tayo I. Oh, napa di I, gidublihan di I. 23, 29, 22, 16, 17, duha. Wala na ikatulo diha. Kung na ikatulo, librehon akong e-bike, tibok tuig. Wala? Wala lang, wala. Okay, tungaon ninyo ang 5 kasakong bugas. 5 kasakong, 5 kilong bugas. Uy. Usara kay kuan man, tunga ra sila na, usara, tunga ra mo kay. Tayo sa ato sang palawgaron sa siya. Papisto siya taro. Ayaw sa inyo kuha na ha. Kay mag-continue pa niya. Kay blackout. Si B, si N, si G, o si O na lang yung tanawon. Ha? Oh, wa na si I. Okay, continue ta. Sa O. Sa O, 64. 64. G. 53. Sunod nga mula sa letter G. 53. 53. B. 10.
Sunod sa B, 10. B10. 1-0. B, 7. Sa B! Uy, Nay ni Bingo sa letrang B. Kaya to i-check. I-check annual ba sinabi ni Bingo? 7. Sa B, 12. Check. 1. Check. 15. Check. 13. Check. 7. Check. Patanon pa man eh. Wa pa Wala pa rin ni Bingo. Iya ko na ipariya. B, pulinay. 12. Duha, nay mo dubol. Nay mo dubol. 12. 13. Yes. Bingo. Gitungaan yun ay. Tunga ko mo dong. Imuhang sako, iyang sulod. Nay mo ikatulo kay libre na kung e-bike tibok tuig. Wala. Wala. Why libre e-bike? Okay, padayon. Wa na si letrang B ug si I. NGO na lang. Duha ka Tulo. buk silang tunga. No. Tulo. Si B. Si NGO na lang no? Oh, NGO na lang di ay. NGO. Oh. Okay, sunod nga bola sa G. 60. Nana, sa B ug I. 63. Sunod nga bola sa letter O. 63. Please check your cards. Basta na ni Bingo. Hinay lang kay mahinang. G, 49. Sunod nga bola sa G gihapon. 49. 49. B, 6. Sunod nga bola sa B. 6. Size. N, Ayop 36. na. Sa N. 3 ka nag-size. 36. G, 54. Ay ni Bingo. Letrang Sa G. N. N na N ha, or G? sa to? N or si G? G. Sa G, dali sa G. Sa G sa tanawon sa nato. Ito i-check si G. Numbers are 53, 50, 49, 54, last ball, 60, letrang G, bingo. Wala dyan kay Paris, no? Ma'am, sa N man na N. Ha? Sa N pa Ikaw man. na una. Oh, sa N. Oh, sige, tagsa mo N, G, O, wala pa man. So si Yeah, N, sa si N G, kay o si O. 36. 38. Na, imo na, May usap na 38 sako. di ay? Wala kay Paris. Oh, Wala baka- 38. Dahil Oh, wala picture pa- ni Dahil, wala siya Paris. Wala pa 38. So wala pa ni Bingo sa N ha, kaya wala 38 man. Wala, oh, wala wala ni Bingo pa sa si N o si O. Si Ang N wala o O si na lang. N o si O. Again, atong uspon si letrang N o si letrang O na lang Si yung N of O bantayan. na lang. Sa N of O na lang ha. N of O. Okay, padayon. Okay, padayon ta. Okay na? Goods na? Larga. Sa N, kani. 38. Mauna yung gidagan. 38. Kasunod na di ay. Kakabaw na guro siya. Para imuha siya di ito do. Para iya ha, gidi ay. 33. 31. Pasok to. Okay, oh. Bugas. Sa letter N, usa ka sakong bugas. Ang bugas dong. Okay, sa letter O na lang yun ang nabilin. Kinsa kay maswerteng mandadaog aning letter O. I, 20. Ay sa, hunong sa tas O ha. Ang sa to yung last gani. Sa N ano. Okay, tiwa sa taha. Padayon ta sa I. 20. 20. G, 56. Sa G. Na naman ni daogan ng G no? 56. 56. N, 39. Sa N, 39. 39. O, Sunod nga bulat sa letter O,
61. Nanago rin waiting of O ano yun? Sunod nga G, bola sa letter 47. G. 47. Surprise ni ilaha kay ining bingo sa letter O. Blackout na diretso. Sunod nga bola sa B. 4. So, kane, brad, nanajod. Nanajod ni sa O, bang laro kayo sa letrang O, gaparang size, duara. Binuwang ring mo, ma'am. Murag ikaw, may na-mislit diha. De, sa O, 66. Beto sa i-check. 63, 64, 70, 61. Ang gidaugan, size, sinta is size. Bingo gyud si ma'am gyud. Siya mo na mislit. Wa tayo mahimo na. Okay, dire na ang excited nga part. With YouTube Music Premium, Kay listen blackout to na ni. offline and in the background. Okay, relax, relax sa gamay, relax sa. Ang katong ipang-uhaw. While you're listening, try 1 month free. Okay na, continue na ta. Padayon. Sa letrang B. Utso. 8. Deng, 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 deng. Murag nanay nangurog ani. O, 72. Laro kayo, ang makadaog ani, di katuba. Sunod nga bola sa letter O. 72. I, 21. Sunod nga bola sa I. 21. 2-1. Double check yung tarong yung baraha diha kay basi malipat mo, basi ni gawas na na. Okay na. Sa I 21 atong last. 18. Sunod nga bola sa I 18 18. I, 27. Sa I gihapon 20 City 27. Okay, double check yung baraha diha kay na. Pila lang ka bula ang nabilin. Sunod nga bola sa letter B 5. Double check ang baraha. Hangad-hangad lang sa atong screen. Sunod nga bola 25. Pasko sa letrang I 25. Iya, ang uban ani tulo na kulang. Ang uban upat, 51. ang uban duha, ang uban waiting na. Pero nagulbaan na sila. Oy, katong kay ihion pangisa daan kay murag basi mo gawa siya ng ihin mo daron. Sa G 51. Ga-practice ya, ga-practice. Ga-practice. Ga-practice lang. 40. Sa N 40. 40. Nay, kulbaan naman ni oy. Painte na lang kalumiro. Kanang waiting, kanang usa lang yun. Ay, duha. Ay, kanang usa. Okay. Sunod yung bola. 75. Sa letrang O. 75. 75. Desinoibe na lang kabula ang nabilin sa ato ang bulador. O, 71. Sir, punin na yung 100, sir. Kaya di na kapit og beer, sir. 200 ng beer, sir. Tag 200 na ang litro. Sa O, 71.
Mahal na kayong Red Horse Road. 73. Sa Ogi hapon, 73. Ayan, bro, nanay waiting. Nanay ko rin waiting, ano oy. N 43. Sa N! Lah, marakulbaan ko, ani. 43. Yay! Wala pa? B 14. Sa B, 14. 14. Nangatol ang katol. 14. I 26. Nanay, bro. Nanay, yung daw ganay. Sa I! Ay! 26. 26. Nakulubaan na pugog apil rin. Nahinaya lang, ma'am. Kaya murag usar lang yun. Waiting. Sa O! Trece, 8, 15, 14, 1, 22, 17, 19, 16, 40, 35, 41, 33, 59, 54, 47, 49, 51, 62, 75, 71, 66. Last ball yun. Oy, naamig itungaan lagi. Pareha mong duha waiting. Be, double check. Be. 12, 4, 13, 5, 3, 16, 18, 17, 26, 23, 33, 35, 43, 41, 52, 59, 47, 54, 53, 62, 61. Ay, karon pa man na siya ni waiting di ay. Una-una man to waiting siya. Kaya wala pa man ibula ang 762. Oh, kato siya mo na una. Wala pa man mo na last tawag man. Mo na lawas tawag. Mo na yang wa pa man itawag ang O. Oh. Ha? Karon pa ipatawag. Mo pa. Siya na una kay mo to last ang 26. Oh, 26 man. Oh, ang atong last nga numero sa O, 62. Oh, basi na pa mo sponsor diha. One waiting na po. Oh, si Carlo. Oy! Sa ayon! 30! Ni daog yun si Carlo buinasa ning bata. Sa una pa man sila oy. Pag Disyembre pa maning pamilya ha. Disyembre pag yun ay mga pamilya ha yun. Loy, may mga paliwatan. Loy, buto na ba ka? Grabe yaw sa Tar Ayon. Sa Ayon, 30. Siya yun mo ni. Congratulations. Oh, picture sa congratulations Carlo Carba. Sa una pag yun sila atong Pasko pa. Oh, Hakot Award yun sila yun. Hakot Award yun si Carlo yun. Sa una siya po ni Daog po siya. Si Carlo po no. Siya po ni Daog. Siya po ni Daog sa pagpasko bitaw. Amoy yatin yung bata. Wow, congratulations! Carlo Carba. Uy, nasa usa ka card ra. Okay, since napamantay na habilin nga bugas, napay 100, yan napatay mga surplus items. May tag-iya na, oy. Ano na yung tag-iya? Katunay katunga di ay. Ano na yung katunga di ay? Okay, so na 100 of surplus items. We will have trivia questions. Are you ready? Andam na ba mo for the trivia questions?
Ha? Andam na mo? Andam na mo, dili pa. Andam na mo matog? Kinsay napatay nila Lapu-Lapu? Joke lang. Be, ang makaduol diri nila yun ha. Ang trivia question is, Bring me lang, bring me ha. Bring me. Bring me. Tagay ko. Cellphone. Naguba. Cellphone, cellphone. Cellphone, cellphone. Cellphone. Cellphone nga keypad. Cellphone nga keypad. Keypad. Sawa gani. Cellphone nga keypad. Cellphone nga keypad. Cellphone nga keypad. Cellphone nga keypad. Ay, cellphone nga keypad. Cellphone nga keypad. Nga Vivo. Na keypad nga Vivo. Cellphone nga keypad Vivo. Bitaw cellphone nga keypad nga Nokia. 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 Samsung man eh, Nokia. Nokia. Nay 100 bitaw. Wala yung Nokia. Nokia ko no, Nokia. Cellphone nga keypad nga na Nokia. Bring me lang be, bring me. Bring me. Bring me. Hitband. Hitband, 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 hitband nga blue. Blue ang color. Blue. Ito man eh. Blue man ti. Blue, ito blue. Blue nga hitband, blue. Daog na sa ate, may lain ni hatag. Hatag ni 100 ni. Hatag 100 ate Marites. Asa tong bowl? Oh. Bring me na ball, bring me. Bring me. Bring me. Puti nga buhok. Puti nga buhok. Puti nga buhok, dali ah. Puti nga buhok. 20 ka buhok. 20 ka buhok. Ipasay sabi. 20 ka buhok. Wow, mikot 20. Wow, kita suon kay tag sa karoler. Tulo, upat, kuhag 16. Kuhag 16. 20 man ang gibangayo. Daog. Pagtunga mong tiya. Pagtunga mo kaya. Napagod. Oh. Bring me, Gabon. Bring me. Relo nga musika. Musika kaya. Musika mata. Musika. Awayan ka niko. Nauna si Inday. Inday. Sika, Inday. Sige. Matag pa si Tenrisa 100. Sa iba premium mo din? 100? Kisa ba may mahatag ang premium ba? Or malingaw ta? Trivia. Okay. 900. Sige. Bring me. Panabto. Panyo. Alam mo, panyo nga walay color. Naman yung color de. Binuang ng panyo ate. Panyo bitaw. Panyo nga puti. Panyo nga Daog na hinday. Nabakara man eh. Para di ay. Panyo nga puti. Dili man yellow di. Puti ang iba ngayon di. Puti. Panyo nga puti. Wala boss eh. Panyo nga puti. Wala. Wala yun. Wala. Trivia. Ay, sige. Unsa may Latin name sa inahan sa kanunayng panabang? Kanate, Nuestra Señora. Sige, Latin name sa itong mahal nga patron na sa panabang. Ayaw, Latin. Dili. Sige, pag-search mo sa iyong cellphone, mga cellphone mo diya. Pag-google mo diya.
Latin name sa atong mahal nga patron. Inahan sa kaunang panabang. Dili, Latin man te. Latin name. O natay parlor game ugmaha, alas 2 sa hapon. Katong gaedad og 60 pataas. Oh, Latin name sa atong Mother of Perpetual Health. I-search yung cellphone. Sige. Sige na, may mga cellphone diya. Oh, gamita. 100 ang premyo. Latin name sa atong mahal nga patron. Search. Yahayang Carlo do. Wala gyud. Yung ita Kauna cellphone pa kasi ninyo. si Kadaog. 100. Siyempre po. Latin name. 10, 9. Correct. Hatag na eh. Nuestra Mater de Perpetuo Socorso. Baxas, Berigulas, Ate Marites, yun. Sige, Aptik trivia. Unsay full name sa atong bagong Presidentes Kapilya? Full name ha, full name. Full name. Ha? Ikaw. Why, dili pwede taga-Danaw ha, dili pwede taga-Danaw. Ray Vincent B. Dilis. Ay, wala, ito kas ping-ping. Ayaw, saba ping. Wala, saba ping-ping. Lain lang. Trivia. Question. Kanus ama na himong ako anong imuhati, gulay. Ano? Wala man yung pangwaali ha. Kana. Tunga mo? Ako alin na be, magtunga pa man mo. Huwag ko yung premium, ani? Sige. Trivia. Mga bata. Duwa ta mga bata, be. Diyan mo duwa mga bata. Kay sige, duwa na mga bata. Kay ugma, wala may duwa. Alas 2 mo kuno ugma. Alas 2 mo kuno ugma. Sige, duwa mata mga bata kay ugma. Dita kinit kayo. Thank you guys sa mag-appeal, ti ha. Salamat guys mga ni-appeal. O sa to mga sponsors karon nga gabi una. Nihatag sa silahang kuan. Pa-premyo. O sa mga sponsor pag yun ugma. O sa karon. Sumbagay. Why sumbagay? Wala man tayo sponsor god niya. Lain ka kita rin magsayaw-sayaw. Wala tayo makuhan sa tubangan ba? Masubayan. Ugma. Makaduwa mo mga bata? Or karon ta magduwa? Karon ta magduwa, oy! Gamay ra ka sila? Gilan. Ang katong uban. Duwa ta karon. Ayot uban. Loy pa tong uban. Okay. Sige. Pahibaw ugma ha. Ugma ang atong misa alas 4. Ighuman sa misa, dritso na prosesyon. Ang ruta, Iskina Panyang, Sayogs, Paramayon, Highway, Iskina Jules, balik dire. Simbahan ha, alas 4 ang misa, mga dota, 2:45. Kay magsugod din na si Father og misa, alas 4. Ugma atong kalingawan, Miss Gay. Og naabot tay mga performer gikan sa Manila. Naay musayaw, makaog kayo. Naapod si Sweet Notes ugma. Naa si Ilyas. Ilyas Idol daw ugmabot. Ilyas Idol. No, kasi musubay Ilyas ba?
Oh, ibusan ng mga card kay sunod tuig ato nang gamiton. Magana na pa may magamit ano day? 300.